nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station 101.3 Commercial Station 101.3. Sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan kabaguhan kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan tanang butang may katapusan sa Shine FM adunay kadaugan. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo dili mausap ang saan mo nga ako daon sa trono mo butang may katapusan mahanaw ang tanan. Mayong buntag, mayong pakiguban og welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang atong programa nanukad diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyog, Cebu. Sa atong pagsugod mga igsoon ato ning ablihan og sugdan diha sa pagdangop ngadto sa atong buhig nga Dios. Ako kamong gihangyo sa pagpasalamat sa pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios kay sa pagbuhat nato niini ang Dios mudawat ang Dios mo panalangin sa matag usa magampo kita amahan namo nga Dios ang kagagahom nagpasalamat kami sa walay hunong nimong pagatiman kanamo sa walay hunong nimong pag-amuma sa matag usa niya nasab kami aron sa pagduol kanimo sa pagpaminaw sa mga mensahe nga moy among gikinahanglan nga among masabtan sa amo ang pagpadayon sa pag-alagad kanimo niining sitwasyon sa amo ang panahon sa kalibutan. Amahan Dios nga makagagahom, amo kang gi-welcome diin o Dios amo na usab nga badugan mabati ang imong tingog, ang imong mga mensahe. Pakigsultihi kami sa mga pulong nga angay namong mabatunan, masabtan aron kami mahimong masinangkapan ug mainandamon sa among pagpuyo ninaong sa kalibutan sa pag-atubang sa bisan unsang sitwasyon nga magapanghitabo karon ug sa umalabot nga kapanahonan. Amahan Dios nga magagagahom nasayod kami nga kanunay kang nagtan-aw sa matag usa namo kakinabuhi sa matag Pinoy-anan ni adtong midangoping salig kanimo busa amahan susiha ug usisahang among kinabuhi kung unsa may among gikinahanglan karon ug tagpo o Dios ang unsa may among gikinahanglan kay nasayod kami nga ikaw lamang nga Dios nga may makahimo sa pagtagbo sa tinuod nga among gikinahanglan bless kinaw matag usa nga sa among panag-uban ikaw o Dios magpanalangin ka namong tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga padayon magpanalangin ka natong tanan. Welcome
Welcome ka sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Salamat sa atong buhi nga Dios nga hatod og mga mensahe na usab sa ato ang matag kinabuhi mga kaigsuonan. O kuyog na to ang ato ang mga suking tipaminaw, ang Shiny FM 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabyog, Cebu. Ug uban sa ato ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko, ang Shiny FM 95.3 nga gibutang sa Ginoo diha sa sitio Balok, Barangay Santo Niño. Ug maingon man sa tanang Shiny FM nga nag-hook up, nag-sunod ining atong programa. Ako ingon nga ikaw panalanginan sa Dios ni ining taknaa. Matod pa sa awit mga kaigsuonan, tuno o bagyo dili gyud ta mahadlok. Ngano man naatay Dios nga gialagaran, do natay Dios nga gisaligan. Happy watching, happy listening sa tanang nakasunod sa ato nga programa. Live na live ta mga kaigsuonan sa ato ang Facebook account Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga patahik, ikabalos ko nimo. Akong gidasig ang matag-usa sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa ato mga kailag higala o ilabi na gyud sa inyohang pamilya. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ang imbaso wa mahutikuso. Tunog og bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkaing mo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga padayik ikabalos ko nimo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Mayong pagpaminaw ni Wilda Prospero. Good morning, Pastor, and to all listeners. Og mayong pagpaminaw ni Brother Emilio Cabogos. Good morning. Og ni Prima Tulabing Silvano. Mayong buntag, Pastor. Sayo ka na ka-live karon. Dalaygon ang Dios nga buhi Hesukristo. Ikabalos ko nimo, Ginoo. Mayong pakiguban ni Josa Baybay Gracia og ni Joel James C. Pancho. Good morning, Pastor. Og ni Norberta Tratsi. Good morning, Pastor. Og sa tanang nagsunod ning imong programa. Agmatod pa, pulong mo
kinabuhi ko. Ug watching here in Bindoy, request kog song Dili Kabaylo. Salamat Pastor and God bless. Okay. Ako ning tagaan og pagtagad nga ihang imong gi-request diri sa atong programa nga matud pa Dili Ikabaylo. Sa Diyos na sa atin nagbigay buhay, minamahal kita, Panginoon. Minamahal kita. Ako dayong ipasod ang imong request diri nga dili ko ibaylo. Mayo nga pakiguban sa atong igsuon nga nanuka diri sa matud pa request kanta Pastor kanang lahutay. Kigi ka ni Prima Tulabing Selva no. Yan na ko gikatakanta kaganina mga kaigsuonan samtang galung ako. Unya ang init po kog tubig. Unya naapa ko latan nga dahon sa kana bitawng dahon sa kahoy nga nakatabang pod sa ako ang lawas. Unya samtang nagkanta-kanta ko mga kaigsuonan na may mga kanta nga gihatag si Lord. Hinungdan nga samtang naglungag ko nagkanta-kanta. Pagkaninduta paminawon kung magkanta-kanta ka sa mga kanta nga para sa Ginoo. Si Janica Talasan, maayong buntag. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga gihatag ko niya og laing napug-adlaw nga makadungog sa pulong sa kaluwasan. Maayo nga pakiguban ni Mimi Dalio. Good morning Pastor, watching from Davao City. God bless. Request ko og song lahutay. Salamat sa pagkanta. Maayo nga pakiguban usab sa ato ang mga silingan diri sa ato ang lugar diri sa Barangay Sardinia. Ilabi na ni Brother Gao Ramil og ni Gao Jiri. Gao Jiri, Gao Romil. Salamat kayo sa inyong kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa inyong pagpuyo uban sa inyong pamilya. Usanis mga suking tigpaminaw og ako ang mga agaw diri sa Barangay Sardinia. Og uban sa balay nga diin ilahang gitrabahoan, tagiya sa balay diin sila nagtrabaho karon. Si Raimundo og si Bilin, mga Dinoyo family, maayong butag, maayong pagpaminaw. Happy listening sa ato ang FM station Shine FM 101.3. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanila. Akong gidasig matag-usa sa pag-share sa ato ang programa, ilabi na mga kaigsuonan sa ato karong mga hisgutanan nga mga pulong sa atong buhi nga Dios. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan nga kining sitwasyon nga na sinatian nga miabot dili lamang sa Pilipinas kundi dili sa tibuok kalibutan. Kining grabe ka init. Makaingon tang hulaw pero dili pa man gyud ni hulaw, dili pa man gyud taas kayo ang init, pila pa gud ka bulan. Pero kung imong tan-awon, pila pa lang ka bulan ha. Wala pa gani ta kaabot og Mayo. Mayo naman di ay ta no. Mayo naman di ay ta. Mayo pizza dos naman birthday man dairos pag umangko namo diri sa kuan. Diri sa Malaigang onyang hapon mo ka o na pumig baboy. Hinahinay lang gyud ko kay alisod na. Alisod nang mag-maintain mga igsoon. Og wa pa gani mahuman ang hulaw mga kaigsonan kung imo lang taon 7 ka bulan, 8 ka bulan, o usa ka tuig ug ang pinakataas kanang tinuig, no? Mo na yung mga hulaw. Pero kung imong tan-awon mga kaigsuonan, wala pa ta mosuod gyud sa tingulan. Pero nagpaabot na ang Ginoo og ulan. Pero nganong inani ang sitwasyon karon sa Pilipinas ug dili lamang sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Tungod ni sa grabing kainit. Grabe yung inita. Unya ang kainit mga kaigsuonan dili lamang sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Unya sinyalis ni mga kaigsuonan sa grabing kagutom, grabing kalisod. Mauni nga ang atorong hisgutan mga kaigsuonan kaning atorong hisgutan mga kaigsuonan kining grabe nga kainit.
kay usa kini kasinyali sa kalisod og mauni atong tan-awon kung unsa bay buhaton nato aron makalabang ta nga dili magkautang-utang. Kay usa sa mga solusyon nga nakatunan sa mga Pilipino aron kana bitawng masolusyonan ang mga panginahanglan kanang magkautang-utang. Doon na say nagpatambag diri mga kaigsuonan, dili lang nako hisgutan ang ngan. Doon na taon nga intawon nga igsuon nato nga nagpatambag. Naghatod og mga mensahe nga gusto niyang masayran ang gikinahanglan nga buhaton. Ako sa ni nga basahon ako tong pangitaon kung asa to dapit. Igsuon ko kumusta ka? Pagdaan nindot mo tindahan. Kung ang tanang anak sa Diyos magkahiusahan. Nalipay kong dako kay ikaw anihan. Nalipay kong dako kay magkauban na sadya. Nalipay kong dako kay ikaw isila. Igsuon ko kumusta ka na? Nalipay kong dako kay ikaw anihan. Nalipay kong dako kay magkauban na sadya. Matod pa sa awit mga kaigsuonan, nalipay kong dako kay ikaw anian. Simba ta mga kaigsuonan. Simba pagdaan nindot mo kanta. Kung ang tanang anak sa Diyos adunay panaghiusa. Mingon siya mga kaigsuonan, dili lang nako nganlan ang ihangan. Mingon siya, mayong gabi pastor, unsa kaha ning akong kinabuhi. Imbes ni anhi ko dire sa abroad, mao man gyud abroad, para makabayad ko sa akong mga utang, napuno naman hinuon ko sa utang, pastor. Di gyud ko makabayad sa mga utang. Nga una, kay naa na po'y bag-o nga utang. Kulang pa kaayo akong isweldo o niya puro problema tanan, pastor. Wala na ko makasabot. Pag sweldo dili nako mabayran ang mga utang. Kay kulang pa ibayad sa akong mga anak. Grabe no, panginahanglanon sa iyang mga anak kanang dili pa siya makahatag. Ingon dinhi, unsa kaha ning akong kinabuhi, pastor? Unsa kaha ning akong kinabuhi, pastor? Oy, grabe gyud nako kalisod. Pero nagpasalamat ko sa Ginoo bisan daghan ako nga problema naa paghihapon ko. Hatagan pod niya og maayong lawas permi. Maulang pod na ako ang gipasalamatan sa Ginoo permi. Usa kini kakahimtang mga kaigsuonan nga makaingon ta nga dili gyud sayon i-manage, dili sayon kana bitawng dumalahon. Grabe gyud na ka lisod mga kaigsuonan nga atong huna-hunaon. Moingon pod ang uban nga ayaw na lang huna-una aron dili ka maglisod. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan nganong dunay mga tao nga kana bitawng lisod ang pagkabot sa saad sa Dios. Lisod puy-an ang mga panalangin or ang mga saad sa Ginoo. Unsa may mga gikinahanglan aron makalabang ta sa kalisod, makalabang ta mga kaigsuonan sa krisis nga dili gyud magkautang-utang. Kung maingon tang magkautang-utang, utang plus utang munang nagkautang-utang. Wala na bay paglaom? Wala na bay solusyon aron makalingkawas sa utang? Unsa may gikinahanglan nga buhaton, Pastor Gideon? Mao ni ang ato rong tun-an og atong pamalandungan. Kung unsa man po'y gisulti diha sa balaang kasulatan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang balaang kasulatan hingpit nga mutudlog mugiya sa atong pagpuyos kalibutan. Ikaw og ako
nga nagpuyo ta sa kalibutan mga kaigsuonan, ang Dios kanunay nagatiman pinaagi sa pagpasabot sa mga pulong nga iyang gibilin sa balaang kasulatan. Og ang mga pulong nga gibilin sa Dios diha sa balaang kasulatan mao kini tinuod nga mugiya kanimo ug kanako samtang nagpuyo patani ining dagway sa kalibutan, aron kita dili magkalisod-lisod ug aron mahimo tang panalangin sa uban. Dili ta mahimong panalangin sa uban kung ikaw ug ako dili makasinati sa panalangin sa Amahan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin sa matag usa sa atong panag-uban. Muhatag kog panahon higayon sa pagtumbaya sa atong mga pinalanggang tigpaminaw. Matod pa dire mga kaigsuonan. Si Joy Bayhon, maayong buntag nimo diha Joy. Lucy Kamigi, maayong buntag Sister Lucy. Si Jandong, maayong buntag ninyo Jandong. Mirian Pabor, Palagteo, Kanitis, blessed morning po Pastor Wasing from Naga, Cebu. Maayong buntag, maayong pagpaminaw, ilabi na mga kaigsuonan ni Hani Ibi. Maayong buntag Pastor og sa tanan nga nagpaminaw, nagasubaybay sa mao nga programa. God bless sa tanan from Cagayan de Oro. Og Rina Tada, good morning Pastor. Salamat sa Ginoo, request kog song Ikaw ang Kusog. Okay, ako ning pangitaon dire kining imong request nga Ikaw ang Kusog. Pakiguban ni Rina Tada. Good morning Pastor, salamat sa Ginoo. Request kog song Ikaw ang Kusog. Kay ako na ding nabasa. Og maayong pakiguban ni Miss Gigi o Gigi Miss. Maayong buntag Pastor og sa tanang viewers, request kog palihog Magpaabot Ako Kanimo by G First One. Okay, Magpaabot Ako Kanimo. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Lia Jean Tahan Langit. Dalaygon ang Dios sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong adlaw Pastor, maayong adlaw kanimo Sister Lia Jean. Maayong pakiguban, matod pa ni Pastor Sapri akong igsuon. Pastor, may butag nimo Pastor. Maayong butag ni Nung Oswald og sa tanan ako mga pag-umangkon diha. Kita-kita na niya sa Mayo, karong bulan na. Og hapit na gyud ang ato ang Thanksgiving. Akong paningkamutan mga kaigsuonan nga ang ako ang kuan sa ako ang vulcanizing makashare man lamang ko og mga radio set diha. Unay ako ang gitinguha, unay ako ang giinguha gyud. Lamang katong ako ang pamulong mga kaigsuonan nga pagkontes sa kanabitang mga kompos. Una sa tanan wa pagyud ko ka sit up diri sa recording studio. Doon ako gi-order sa Shopee. Shopee ra ko ning order. Murag bawal man mo istorya diri sa Shopee. Kanang na ako gi-order mga kaigsuonan siya anak na lang. Pero nalitok naman to god. Kuan kanang nako gi-order mga kaigsuonan ona nga ako tong gipaabot para to sa atong recording studio. Unya
Inikaabot ato masit up na to mga kaigsuonan mo na nga ako ang panon kanang ako tong idayon lamang sa pagkakaroon na first anniversary sa atong Shine FM 95.3 karong bulan na akong gitinguha nga makashare ko og mga radio set diha sa inyo nga lugar ilabi na sa ato ang Sitio Balok karong Mayo 16. Ang alang sa mga suking tigpaminaw dunay mga pangutana katog yung suking tigpaminaw sa ato ang Shine FM 95.3 pwede ra gyud nga makatambog mo kay ako ang kasing-kasing mga kaigsuonan mao gyud ang pagpaambit sa mga panalangin sa atong buhi nga Dios labos sa tanan sa pulong sa atong buhi nga Dios. Awit makalangit mga kaigsuonan na magpaabot ko. Unya ako tong ipatukar unya ang ikaw ang kusog. Matod pa ni Pastor Sapre, maayong buntag Pastor Gideon Candelario on air na ka sa Shine FM 95.3 Balok Tanhay 95.3 Balok Santo Niño Tanhay City. God bless everyone og sa tanang mga followers sa tanan nga nagsunod sa programang Pulong mo kinabuhi ko may buntag sa tanan. Mayo nga buntag, mayo pagpaminaw, happy wansing ni Andy Dosbang Bascons, lastikan morning Pastor wansing from Davao de Oro. Request ko song Dili Kabayran. Walay paglupa o akong Ginoo. Wala si Mike. Ang nagahatag sa tali. Mayong pakiguban ni Noli Prak Sandico, mayong buntag Pastor Gideon, oy may buntag sa ninyo diha. Og si Romeo GC, may buntag nimo diha brother Romeo. May buntag Pastor, dalaygon kayo ang Dios. Kay daghan na pod makabati sa mga mensahe sa Ginoo pinaagi nimo Pastor. Mangayo kog awit sa gugma. Awit sa gugma ang iyahang gi-request diri sa atong programa. Balik mo, gihandom ko Jesus na makauban ka, malaoban nga mapaabot ko kani. Mayong buntag ni Sister Vivian Aliho, mayong buntag sis, may buntag ninyo diha. Og ni Philly Imbes, mayong buntag Pastor Gideon. Oy, may buntag sa happy watching, happy listening ni Armelin B. Dadizon. Okay. Mayong pakiguban bisan pa ni Sister Bernadette Alsola, mayong buntag Pastor. Salamat sa Ginoo sa laing kabuntagon. Magauban na puta para maminaw sa iyang balaang pulong. Papre Pastor, birthday sa akong pag-umangkon request awit makalangit Pastor Jesus Hari. Okay. Happy birthday ni Jaya, no? Anak nilang brother Marvin o ni kanang Sister Eden. Si Josepino Paran, maayong buntag Pastor Gideon og sa tanang kaigsuonan diha kang Kristo. God bless Pastor. God bless ang Dios magpanalangin. Si DJ Lara, maayong buntag DJ. Matod pa ni DJ Lara nga nanukad sa Batang Tihel Giholngan Negros Oriental. Good morning Pastor, live on air na ka diri sa 95.9 Shiny FM Batang Tihel Giholngan. Salamat Pastor and God bless. Mga anak, Matod pa ni Josepino Paran, pre-request ko Pastor Gideon nga gipamati ni Aljon sa iyahang tiyan nga padulong sa ulcer. Itchat lang ko Brother Jose, pertira man ang sayo na ng ulcer. Itchat lang ko niya ako atikang advicean niya. Dali ra kay na siya. Si Rose Binarao Bilyarin, maayong buntag Pastor, request ko Goodness of God Bisaya. Ako ra nang katahon uban sa awit nga lahutay ug sa awit makalangit nga Jesus Hari. Paka-share naman sa ato ang FB live sa ato nga programa Pulong mo kinabuhi.
Sa pagbuhat nimo niini nakit-an ka sa Dios ug ang Dios nga nagtan-aw niini kanimo panalanginan kaniya. Kay sa imong pagbuhat niini daw sama nga imong i-share ang pulong sa Ginoo dihas imong mga kaila, higala o pamilya. Ihandog ko ang pagbalik mo. Maayo nga pagig-uban ni Chari Artiaga, maayo nga buntag pastor, please request kog song kadtong nakita ko ang imuhang kagulanan. Ang intro, pasensya wala ko kabalo sa title. Ambot lang ako asa ni wasad ko kabalo anak man. Bitaw ako ra pangitaon ra ayaw ra kagool dai Chari ha. Ako nang pangitaon nakita ko ang imong kagulanan. Ako aning tan-aon diri ha. Wala gyud ko'y nakit-an nga kagulanan diri dai Chari. Ang ako ang nakit-an diri puro raman kalipay. Bitaw kanang title rapot siguro ang inyohang ihatag diri para dili ko magalisod. Si Boss Tisoy, maayong buntag nimo Boss Tisoy. Maayo pakiguban ni Boss Tisoy. Matod pa ni Boss Tisoy, maayong buntag pastor watching from Sikatuna, Bohol. Papli ko kanta pon ako by Leviticus Gospel Band. Daghang salamat kaayo pastor. Okay, sa payan Boss Tisoy, salamat kaayo sa imuhang pakiguban. Awit makalangit, ikaw akong kusog. Pakiguban ni Sister Marife Christensen. Maayo nga buntag sis. Hi ninyo diha tanan from Talibon, Bohol. Matud pa, good morning Pastor o Pastora Russell og sa imong mga anak ug sa tanang nagtan-aw. God bless you. Bisita niya diri Sister Marcel, Sister Marife ha. Si Randy Putin Senior. Good morning Pastor. God bless sa imo watching from Mabuhay General Santos City. Sa sekundi maayong buntag pastor, si Elgin Gomez Ibanias, maayong buntag ug maayong pakiguban. Ug alang sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa Shine FM 101.3. Ako ra gyud mo nga gidasig sa pagbisita sa ato ang FM station nga nahimutang diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyok, Cebu. O pwede ra gyud kaayong mo maghatod og mga greetings or pa-shout out sa inyong mga kailag-higala, ilabi na sa ato ang mga silingan gyud diri sa ato ang sitio o barangay Sardinia. Mayong pagig-uban ni Brother Moses Cardinte o ni Brother Pedro Arsola. Maayong pagig-uban sa mga Arsola family o ni Gal Joel Daikura. Maayong butag, maayong pagpaminaw atong mga solid listeners sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko with Shiny P 101.3. Mayo nga pagtrabaho ilang Gaujiri og ni Ramel og ni Brother Raimundo og ni Sister Belen, mga Dinuyos family gihapon. Og maayo nga pagpaminaw ni Chari sa hahaha. Salamat pastor. Ingon na po siya hahaha. Dugay naman god na. Amo di ay. Lain na lang, lahutay lang. Okay, ako nang gantahon. Ni Christopher Randin, maayong aga pastor watching from Inapoy, Kabangkalan, Negros Oriental.
Okay, no, awit sa gugma pero ako asa ning isunod mga kaigsunan ang dili kabayran nga gi-request usab diri sa atong panag-uban. Dili kabayran. Pasalamatan ko karon ang Ginoo. Human ani mga kaigsunan awit sa gugma o ni oras sa ato nga programa with Shiny FM 101.3 alas 9:36 na sa kabuntagon. Mga kasakitan giatiman niya ko ugi ampingan unsa man ang ibalos ko sa Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. kabayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Manay pinaka-importante mga kaigsunan nga atong ginabuhi walay laing halaran alagaran kundi ang Dios nga mo'y nag-ubol ining tanan. Bisan kung nunay mga panahon nga ikaw maluya sa pagpadayon ayaw gayod paundayoni ang kaloyaon. Hinuon sukli aron ka makapadayon aron ka maluwas kay mao nay giingon ni Jesus sa Mateo 24:13 ang magpadayon sa katapusan hangtod sa katapusan mauray maluwas. Unsa man ang ibalos ko sa Dios. Maayo nga pakiguban ni Rochelle Gaba Singgit, maayo nga puntag pastor og sa tanang viewers. Dili kabayran sa salapin ni Bulawan. Ang Kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Anay pinaka-importante atong kinabuhi ihalad gyud nato sa Ginoo. Nga ako na malando. Salamat kayo sa pag-share no ni Brother Rochelle Gaba Singgit. Ug mayong pakiguban ni Marna Nawal. Good morning Pastor, God bless sa tanan nga naa karon dinhi watching from San Jose Abad Santos, Davao Occidental. Salamat sa pulong mo kinabuhi ko. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Dili kabayran sa salapin ni ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Okay, ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Akong katahon mga kaigsuonan ang gi-request dire lahutay lang. Dire lamang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko.
kalisdanan kasakitan, dunamay udlanan, usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Danang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dunamay utlanan, usa ayaw kaloya ay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muliho ka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dunamay utlanan, usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot ay siya, ug dili ka kabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong ngalagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dunamay utlanan, usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan nga mulahutay gyud ta mga kaigsuonan aron makalabang tas mga pagsulay. Awit makalangit, diri lang sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Awit sa gugma. mga
mga kaigsuonan, alas 9:45 ug ato unya naghisgutan gyud ang pulong sa Ginoo niya akong gidasig nga matagusa sa pag-share ni ini ngadto sa inyong mga kailakigala ug sa inyong pamilya. Ilabi na sa atong hisgutan karon mahitungod sa kahimtang sa atong panahon nga lisod kaayo mga kaigsuonan tungod kay grabe kainit. Unya maingon dayon naadayoy kawaladon kalisod unya kasagaran na ba mga kaigsuonan mao ni hinigiban aron makapangutang kining kalisod unya mao bay solusyon aron makalabang kas kalisod ang pagpangutang ato kuno nang susihon og tan-awon. Naapoy mga Kristohanon nga nangutana mga kaigsuonan, pastor ang akong negosyo kana kanang nagpaprosinto ko ba nagpahulam ko nga naay interes unsa may imong ikasulti. Ang nindot nga pangutana unsa may isulti sa Ginoo, unsa may pamaagi sa Ginoo. Munay usa natong hisgutan karon alang sa mga Kristohanon nga nagnegosyo o kana bitawng mga pagpautang kanang nagpaprosinto na interes mga kaigsuonan unsa may mensahe sa Dios. So ato ning tagag pagtagad o katagaan ato ni og panahon. Mura may naswaning awit sa gugma. Ako sa ning pulihan diri ha. Awit sa gugma kay mura mag-minus 1 ning awit sa gugma akong napatukar. Okay, awit sa gugma. Humaniini akong katahon mga kaigsuonan katong akong gikatakanta kaganina samtang naglungag ko nya nag-init kog tubig. Kay labi na sa bukid tapuyo mga kaigsuonan indot jud kanang sikik tag inom og tubig nga kanang init. Nya dunay kanta nga ako ang nahimo kaganina. Og ako sang tagaan kog pagtagad ang awit nga gi request diri mga kaigsuonan nga Hesus sari. Ingon sa dili ako mahimutang kung malayo kanimo. Mayo nga pagiguban ni Christian Kasaligan og mayo nga pagiguban ni Jubilin Felix, Sister Teresa Masangid Madanaw og mayo pagiguban ni Agnes Triunfant. Sa tinuod lang gibati ako sa paghigugma nimo tungod sa gipakita mo. Live na live ta mga kaigsuonan sa Shiny FM Batang Tihel. Pinaagi usab sa account ni Pastor Kim Ryan Makasaol og salamat sa Ginoo sa tanan niyang pagkamaayo sa matagusan nato kakinabuhi. Og dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin, padayon naghatag usog labi na sa mga lagad sa Ginoo na si Pastor Kim Ryan Makasaol uban na ni Ma'am Aisa Makasaol. Og sa tanan mga papagmama diha may butag mayong pagpaminaw. Pastor sa basi og naminaw pa gyud karon na nagtuo ko nga naminaw gihapon ka unsa may imong trabaho karon. Kung makahimo ka sa duna kay tayo makabisita ka sa Mualboal Pastor Sap, pwede bang makakuyog ka namo kay magkita mi si Pastor Kim kay si Pastor Kim maoy muhatod sa mga pulog mga mensahe sa Ginoo alang sa ato ang first anniversary sa ato ang simbahan sa Mualboal og mag-abot mi dire sa lungsod sa Malabuyok mga udto na siguro o kung makahigayon ka na pwede ra gyud nga imong i-set up pero kay paingon manggod ang simbahan gyud diha sa Thanksgiving kung tan-awa kung unsa gyud pwedeng pinakamaayo nga mahimaya ang Ginoo. Okay, pwede ra gyud nga makabisita ka lamang adlaw ng Domingo karong pizza 5 karong bulan na ang Thanksgiving dito unya tibuok mga kaigsuonan diri sa ato ang lugar maghugop magdungan gyumig adto dito sa lugar sa Mualboal aron adto magkahiusa sa pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Nga mayong pakiguban ug mayong buntag ni Susana Pablio nga nanukad sa Taiwan. Mayong buntag Pastor, salamat sa Ginoo nakaabot ko sa imong live. Pastor, dalaygon ang atong buhi nga Dios.
Si Bing Dandan, good morning pastor. Maayo nga buntag nimo diha. Bing, ang Dios magpanalangin. Ya live na live da sa tanan nga mga na Shine FM nga nag-hook up nini mga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa gugma mo walay paglubad. Nga giluwas mo ako sa pagka makasasalaw, Ginoo. Bisan wala kita makita, nakita ko gugma mo. Buhi ka nga Dios nga akong gialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipakawaisala. Takos ka sa tanang pagdalig ug pasalamat. Bisan wala kita makita, nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Dios nga akong gialagaran. Sunod aning awit sa gugma mga kaigsunan, ako ang kantahon ang Hesus Hari o ako sang unahog kanta ang ako ang ikatakanta kaganina ako ning ipadungog diri sa itong programa. Doon ako'y nagama nga bago pa na akong ikatakanta ganinang naglungan ko. Si Ann Gilardes, good morning Pastor Gideon, kanindot jud sa mga pulong sa Ginoo, how jud ko permi sa iyang mga pulong. Wow. Si Jubilin Felix, Pastor, pre-request ko sa ako ang Mama Flor Felix Kilat na ubanan na siya kanunay sa atong buhi nga Dios. Pastor, siya manlanggod isa kanunay balay. Kitungod kay wala ko'y igsuon na ako karon diri sa Manila, kay ubanan siya kanunay sa atong buhi nga Dios. Wala day mo'y mga wala da isay mga apo, maayo gyud nga naa say kauban, kay mao gyud nay giingon sa balang kasulatan nga mas lig-on ang duha kaysa usa, kay dunay panahon gyud nga ang usa maluya kung ang duha ang usa maluya dunay makapadasig kaniya. Okay, ako ang tagaag pagtagad mga kaigsunan, ang ako ang gigama kaganina nga kanta. Ikaw o ako, ipakamatyan ni Jesucristo, aron ikaw o ako makaalagad sa Ginoo. Busa akong higala, ang kalibutan biyaan na, mga tawhanong kinaiya, ayaw na gyud ngamita. Ibago sa Ginoo, aron ikaw o ako makaalagad ni Kristo. Ayuha pagdumala, pangabutang ipiyal niya, nga dili makababad sa imong nga pagsimba. Simba sa makakagahong ang kalinaw, kalipay mao'y maghari sa panimalay, mga
sulbad sa Ginoo. Usa akong higala, ang kalibutan tiyaan na, mga tawhanom kinaiya, ayaw nagyud gamita. Ikaw o ako, ibago ni Kristo, aron ikaw o ako, makasimba sa Ginoo. Ayaw hapag dumala, mga butang ipiyal niya, nga dili makababag sa imong nga pagsimbang ka. Nindot pamation nga makasimba sa makagagahom, ang kalinaw kalipay mao'y maghari sa panimalay. Mga pabor panalangin mao'y maangkon, ayaw na panglangan-langan, simbahan ang iyang ngalan. Ikaw ug ako, ibago ni Kristo, aron ikaw ug ako, makasimba sa Ginoo. Ayaw hapag dumala, mga butang ipiyal niya, nga dili makababa sa imong nga pagsimbang ka. Nindot pamation nga makasimba sa makagagahom, ang kalinaw o kalipay mao'y maghari sa panimalay. Mga pabor panalangin mao'y maangkon, ayaw na panglangan-langan, simbahan ang iyang ngalan. Pagkanindot paminaon mga kaigsunan, kung makasimba bitaw kas Ginoo, mabati nimo ang iyang presensya pagkanindot hagion. Awit magkalangit nga gi-request diri sa atong programa mga kaigsunan kos Ginoo niya human ani ako ang tagaan og pagtagad ang pun ako human sa awit makaigsuon nga pun ako moadto na ta sa pulong sa Ginoo. Awit magkalangit, Hesus hari. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko.
Jesus hari, Jesus hari, Jesus hari, makari ka. Naalaga kami kanimo, dili sa mga butang, dili usab sa mga ngalan, ang simbahan di gumana, dili maoy kaluwasan, kay si Jesus lang ang dalan, kinabuhi kaluwasan, hangtod karon, ikaw gihapon ang tanan, nadakin aso, ilingon mo ako, wala mo'y mahimo, kung wala ka pa Ginoo, maoy pagampo ko, ubanan mo gayon ako, dili matugnan ang imong ngalan, hari kas tanan, tibuok kalibutan, tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabago sa ngalan mo, Jesus, tanang katawan, dalang panangka, sulban ang tanan, iniklarara imong ngalan, Jesus hari, Jesus hari, Jesus hari, Jesus hari, magari ka. Importante gyud mga kaigsuonan nga sa atong kinabuhi si Jesus ra gyud ang atong hari, kay matud pa sa Mateo 6:33, apan labaw sa tanan pari ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kaubuton ug ang tanang butang ihatag lamang kaninyo. Awit makalangit mga igsuon atong tagaan og pagtagad, Pun Ako by Leviticus Band. Sapagkat tinuod Ginoo, nangandoy ko sa imong presensya, gikinahanglan ko ikaw, tungod kay hingpit ka sa gugma. Oh, tinguha ko, tagmawan mo ang akong kalang, Pun ako sa gahom mo, baksi ako, Jesus, sa imong espiritu, agak ako sa kalistanan, kay ikaw ang Diyos na akong kasali. Atong nadungog kaganina mga kigsuonan ang usa sa mga problema sa ato ang Gusto ko mga igsuon. Daghan mga igsuon nga pamilya nga nagapos sa utang, naulipon sa utang. Butang nga dili na maoy gipakita sa Dios nga maoy atong masinatian sa atong pagpuyo sa kalibutan. Kay ikaw ug ako gimatarong nata sa amahan, gimatarong ta aron iyatang maatiman. Atong hinumduman mga kaigsuonan, diha sa balaang kasulatan gipakita sa Dios kung unsay kahimtang ug unsa gyoy kinabuhi sa mga taong matarong. Ilabi na sa taliwala sa kawaladon, sa kalisdanan ug kagutom. Ang taong matarong
Bisan ang mga hayupan wala nay makaon, apan ang taong mga matarong dili kabsan sa panalangin sa Dios. Mahinungdan si David sa iyahang pagdumala isip hari og alagad sa Dios. Sikat sa iyang pagkabatanon, hangtod nahimo siyang hari, hangtod na tigulang na si David. Dagahan nga mga kagutom, kalisod iyang naagian, apan iyang nabantayan nga sa iyahang nakitaan og nasaksihan, walay mga matarong nga gipasagdan. Walay mga matarong nga naputos og napuno sa utang. Mao'y hinungdan si David, mga kaigsuonan. Iyahang gisiguro og iya kining gisulat diha sa libro sa Salmo, mga kaigsuonan. Nga matud pa niya, mga kaigsuonan kos Ginoo, nga gikan sa iyahang pagkabata hangtod nga natigulang siya, wala pasay nakitaan nga matarong nga gipasagdan sa Dios. Walay tao nga matarong nga nagpakilimos. Maunay iyahang klaro, mga kaigsuonan kos Ginoo, sa iyahang mensahe diha sa Salmo 37:25 nag-ingon, karon tigulang na ako, apan sukad sa akong pagkabata. Dili lang sa pagkabatanon, sukad sa iyang pagkabata, wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo, o mga anak sa mga matarong nga nagpakilimos. Kay ang mga matarong, mga kaigsuonan kos Ginoo, kanunay gipanalanginan sa Dios. Maunay tinuod nga gipakita sa Biblia. Ang taong matarong mahimong panalangin, ilabi na sa buluhaton sa Dios. Apan kanus aba masinatian sa taong gimatarong ni Kristo ang pagkamadagayaon diha sa plano sa Ginoo alang sa kinabuhi sa tao. Ikaw ug ako, mga kaigsuonan, gisaaran ka sa Dios, gisaaran ko, gisaaran ta sa Ginoo, kanang kinabuhing madagayaon. Nya hinumdumi ni siya kung unsa gani ang pagtuo sa tao, maog yun na iyang pagtuo. Kay matod pa sa Biblia, kung nagtuo siya nga nagkalisod, maog yun na mahitabo, nagkalisod yun siya. Pero kung ang imong pagtuo nga dawato nimo ang plano sa Dios, nga waason kas kalisod, mahitabo yun na siya. Pero kung imong pagtuo, mga kaigsuonan karon, moingon ka nga lisod gyud, basta Kristohanon lisod, basta Kristohanon nas kawaladon. Mga igsuon, kung maunay imong gipamulong, maunay imong makit-an ugma, maunay imong masinatian, kay asa gani ang imong pagtuo, tuwa ka paingon. Pero kung muingon ka nga ang Dios akong gialagaran, mo panalangin, mo tagbo sa tanan nga akong gikinahanglan, ang angay usab natong timan-an ug angay usab natong tipigan aron ang mga pulong nga imong gilitok nga dili ta pasagdan mahitabo sa diha sa imong mga dalan kun sa imuhang pagtuo kaniya imo usab nga gituman ang iyang mga pagtulunan. Mao hinungdan nga sa atong pagkakristohanon, ang mga pagtulunan o pamaagi ato gyung maangkon. Pamaagi o pagtulunan gikan sa amahan sigurohon nga atong makatunan samtang nagpuyo tas kalibutan. Sultihan ti ka, mga kaigsuonan, kung ang imong pagkakristohanon o ang imong pagtuo, sige ra ka og tipig nga lisod gud ka. Magkalisod gud ka kay maumay nabutang sa imong nauna. Og maunay mabutang sa imong nauna, maunay moabot kanunay sa imong kasing-kasing. Og sa diha nga maunay naa sa imong kasing-kasing, hinumdumi ang gipakita ni Jesus kung unsay naghari sa kasing-kasing, maunay mo gawa sa imong baba. Kung mauna gani mo gawa sa imong baba, hinumdumi ang atong baba, ang atong dila makabuhi, makapatay. Nganuman ang tanan nga mo gawas niini mahitabo. Dili man siguro diha dayon man nimo masinatian apan kung kanunay nimong gipamulong ang mga pulong nga imuhang
ginalitok sa imoy sigataw mahitabo na sa kinabuhi nimo sa unahan. Mao na nga kung gusto kang malipayon, lito ka kanunay ang pagkamalipayon. Kung gusto ka nga panalanginan, lito ka og tuuhi nga mianhi si Jesus aron ka iyang mapanalanginan. Ang taong gipanalanginan dili wala na magpasabot mga kaigsuonan nga di na makasinatig kagutom. Pero taliwala sa kagutom ingon si David, dili na siya pasagdan sa Dios. Gusto ba nimo mga kaigsuonan nga sa taliwala sa kalisod dili ka pasagdan sa Dios? Mabati ug makita nimo ang pag-atiman sa Dios, ang pagtagbo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mga igsuon, kung nangandoy ka nga dili lang ang imong pamilya mahawa sa kalisod. Kung nangandoy ka mga kaigsuonan nga dili lang imong pamilya, lakip ang imuhang mga kaila, pwede ba nimong i-share ang atong programa aron makakat-on sila sa mga pamaagi sa Ginoo nga gibilin diha sa Biblia. Ang atong hisgutan mga kaigsuonan ko sa Ginoo mahitungod ni sa grabing kalisod. Resulta sa grabing kainit mga kaigsuonan, maghisgot gani og grabing kainit, mawagtang gining mga maayong pagpananom. Kung dili maayo gani ang pagpananom, dili gyud maayo, mo resulta gyud ni siya, sinyalis ni siya sa dili maayo nga pagpangani. Kung dili gani maayo ang pagpangani, mo resulta ni siya kagutom. Og sa diha nga naa gani kagutom, magkamahal ang tanang produkto, tanang palaliton. Unya kung ikaw nga dili ka kaandam, kay matod sa Biblia dunay mga taong napuno sa utang og naulipon sa kawaladon nga wala nay kana bitang pamaagi nga mahuna-hunaan gawas lamang sa pag-angkon nga lisod gyud ang kinabuhi sa kalibutan, pero dili na mao'y solusyon. Kay diha sa Biblia gibilin sa Dios ang tanan nga mga pamaagi aron makalingkawas ka gikan sa kalisdanan, balatian, gikan sa kawaladon, kinahanglan makalabang ta. But ipasabot kung makalabang ta mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mahimo tang panalangin. Ug sa dihang mahimo tang panalangin, mo resulta nig daghagante. Kay mahimo gani kang panalangin mga kaigsuonan, nagpakita na nga dunay kay gantis langit. Pero kung ang atong kinabuhi mahimong makaangin, dili makapanalangin, kung dili makaangin, kung ang imong kinabuhi nakaangin sa imong simbahan, diin ka karon gibutang o gipialan sa Dios. Kung ang imong kinabuhi ang imuhang pagtuo, kay daghamang kong mga tao nga nagtuo nga mas swito pa kaysa nagtudlo. Daghang mga tao mga kaigsuonan nga nagtuo nga mas swito pa kaysa nagdumala. Mahinungdan nga daghang mga tao nga grabe kaayo nga makapagawas og mapinulungan nga makapabugat og makapasakit sa mga nagdumala sa ilang kinabuhi. Mayong pagpaminaw di ay ni Sister Violio nga nanuka diha sa South Korea. Sis, maayong buntag, maayong pagpaminaw nimo diha. Grabe ang kainit, sinyalis kini sa kalisod, unsabay buhaton aron makalabang nga dili magkautang-utang. Sa ako nang gikaingon, dunay nagpa-advise kaganina mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Usa siya sa kana bitang tigpaminawan o kanang followers sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nga matod pa dinhi mga kaigsuonan, maayong gabi pastor. Sa gabi ini siya ga hatod og mensahe. Unsa kaha ning akong kinabuhi. Kung naamoy ika-advise pod, pwede ra gyud ninyong i-advise diri sa ato programa. Pwede ra gyud ninyong ika-comment diri sa ato ang page ang pulong mo kinabuhi ko. Matod pa dinhi, imbes ning anhi ko diri na amasas abroad para makabayad ko sa akong utang. So ang rason nga nung niadto sa abroad kay naay utang.
nagtangag ang utang. Ingon siya dinhi mga kaigsuonan ko sa Ginoo, para makabayad ko sa akong mga utang, dili kay usa ka utang, kundi mga utang. Kung maghiskutag utang na ay utang nga prosentuhan, na interes na apoy utang nga wala gyud interes. Marang-arang tong utang nga walay interes, pero mas marang-arang gyud tong way utang. Ingon dinhi mga kaigsuonan, dili gyud ko makabayad sa mga utang nga una kay naapoy bag-o nga utang, kulang pa kaayo ang akong sweldo. Unya puro problema tanan, pastor. Natural kung naa kay utang nga dili nimo babayran, mo resulta gyud na og problema. Unya naa pa kay problema plus do na pagyoy bag-ong mga utang, nganong naman po'y bag-ong mga utang. Ya kasagaran ra ba mga kaigsuonan sa mga rason nganong ang tao makautang or mangutang, himuon da yung hinigiban ning kalisod. Hinimuon da yung hinigiban kining mga emergency. Na gani mga emergency mga kaigsuonan ko sa Ginoo, maudadayon na himuong rason nganong makautang ug aron dili pud makabalibad tong giutangan. Mura ba og kanang kita nga tawo nga nagpuyo sa kalibutan, mura bitaw wala ta masayod nga walay mga kalisod, mao hinungdan dili makapangandam. Isuon ko sa Ginoo, sugot kag sa dili sa atong pagpuyo sa kalibutan, naa gyud nang tinggutom, naa po nang ting-ani, naa nang kadagaya na nang kalisod. Dapat sa tanang season sa panahon sa kalibutan, dili na nimo malimtan. Ikaw ug ako, gibuhat ta sa Dios nga labaw sa tanan nga mga butang mananap sa tibok kalibutan, buot ipasabot labaw tag panghuna-huna. Doon na tay kaalam, gamita ang imong kaalam. Tong hinumduman nga sa pagpuyo nato sa kalibutan mga kaigsuonan, naagyo ng tanang sitwasyon, kagutom, kadagaya, kalisod, kanang tanan mga kaigsuonan. Wala na, dili na ingon nga kanang moingon bitaw ta nga kanang panagsa. Dili lang panagsa. Sa usa ka tuig mga igsuon, mahitabo gyud na siya. Okay, kung naminaw ka dire karon sister, dili lang ti kanganlan para ako ning gi-open diri sa ato ang programa para daghang maka-advise nimo. Kay dunay mga mensahe gyud nga gusto nga gikan sa Ginoo nga gikinahanglan gyud nimo nga masabtan. Kay kung dili bitaw ta makalingkawas sa problema, muhari ang kaluyahon. Muhari ang kaguol. Nya tong hinumduman kanang kaguol, dili na siya makahatag umayong panglawas. Makahatag nagdaghang mga balatian. Unya mag-unsa man lang kung naanas kaluyahon ang atong lawas. Mauhinungdan nga ang Dios nagbilin gyud pamaagi aron makapanagang ta sa ingon makalingkawas ta sa kalisod ug mahimo tang makatabang pud sa uban. Si Leah Jean tahan langit ingon siya, ako advice ayaw utanga ang iya sa Ginoo. Unaha sa ikanapulo ay ha bayre ang utang. Mga igsuon, mga suking tigpaminaw, si Sister Leah Jean dili ni siya pastor. Murag sa ako ang kaila, sa ako ang nahibaw-an ni Sister Leah Jean, dili ni siya pastor. Pero matinud-anon sa mensahe sa Dios. Kay daghang manggong pastor dili pod matinud-anon. Daghang mga alagad sa Ginoo or daghang mga nagtuos Ginoo dili matinud-anon sa pamaagi sa Dios. Manghinungdan pag dili gani matinud-anon ang tao sa pamaagi sa Ginoo, kinsa may makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios kung walay tao nga matinud-anon sa pamaagi sa Dios. Ato pong makitaan sa Biblia nga naagi mga taong matinud-anon sa pamaagi sa Ginoo. Kay doon na may mga taong wala gyud hikawi sa panalangin sa Dios. Ang usas mga advice, sister, no, atong igsuon ako raning tawgon og Sister G.
Sister G, matod pa ni Sister Leah Jean Tahanlangit, ang iyang advice mao ni, ayaw utanga ang iya sa Dios. Unaha sa ikapulo ay ha bayre ang utang. Maunay pintok nga pamaagi nga dili liko-liko nga pagka-advice. Kana bitawng advice mga kaigsuonan nga walay daghang langan. Kung gusto ka nga makalingkawas sa kalisod, kay Kristohanon man ka, ihatag ang iya sa Dios. Kamong naminaw karon, kung nakita ninyo nga nagkalisod gyapon mo, bisan kung nangalagad na mos Ginoo, dunay something problema sa inyong pagsunod sa mensahe Ginoo. Yes, speaking about faith na amo, apan sa gitawag Ovidgen, may problema nga dapat ninyong madiskobrehan. Ug dapat ninyong makatunan aron sa inyong pagkakristohanon, inyong masinatian ang mga saad sa Dios. Ikaw ug ako, hinumdumi, gimatarong ta sa Ginoo. Gimatarong ta, dili lamang aron mga igsuon, makabaton tag relasyon, makaduol tas Ginoo, kundi dili gyud pud pasagdan sa Ginoo ang taong mga matarong. Matod pa ni David sa Salmo 37 nga atong gibasa kaganina, gikan sa iyang pagkabata, hangtod na tigulang na siya, wala siya makakitag tao nga matarong nga nagpakilimos, o sa mga anak sa mga taong matarong nga gipasagdan sa Dios. Si Ruthil Gaba Singgit, miingon siya, amin, tinuod jud na unahon jud ang tithes. Usa sa mga muguba ni ini ang tingog ni Satanas, nga naaron sa tingog sa mga taong dili matinud-anon nga nagpatuusad nga Kristohanon. Moingon dayon ang mga tao nga gigamit pod ni Satanas, kay unsa may misyon ni Satanas, pagbungkag, pagpangawat, pagguba sa plano sa pamaagi sa Ginoo aron ang tao makabaton og kadagaya. Kabantay mo mga kaigsuonan, daghang mga tao nga grabe kakugihan, pero resulta gyapon ang kawaladon. Ngano man, tungod kay kulang ang ilahang pag-response sa pamaagis Ginoo. Kulang ang ilang pag-response, naalang sila sa pulong pagtuo. Musimba, okay. Mudaig, musimba. But speaking about money, lahi ang ilang response sa pamaagis Ginoo. Dunay mga tao nga niangkong Kristohanon nga pero agin sa pamaagi sa Dios, agin sa ikanapo, agin sa mga halad. Unsa may giingon sa Biblia diha sa Panultihon kapitulo 3, 9-8. Ihatag sa Dios ang pinakamaayong halad. Kung buhaton nimo ni, kanunay puno ang imong mga kamalig. Ang imuhang mga tipiganan o pagkaon kanunay mag-awas og puno, og ang imuhang tipiganag bino, ang imong kadasig, ang imuhang pagpangalagad sa Dios, dili gayod magmaluyahon. Mauna nga usa sa mga advice, Sister G, sa imuhang problema, unaha paghatag ang Dios. Iuli ang iya sa Dios. Ingon ang Dios, kung dili nato ihatag ang iya sa Dios, gitikasan nato ang Dios. Si Ananias o si Sapira nga mingkuha sa iya sa Dios, nangamatay sila. Si Nars Buyan, amin kaayo Pastor Gideon, ako na nasinatian hangtod karon og kontento jud ko sa mga blessing ni God, wala mi kulangi. Wala sila kulangi pagkanindot mga kaigsuonan. Sa Kristohanon mga igsoon, mabahin yun ang Kristohanon. Kay nani man nganong mabahin ang Kristohanon? Kay naay may mga Kristohanon nga faithful gyud sa ikanapulo. Di magyud na mapugnan. Naa magyud ning mga tawhana. Ako mismo mga kaigsuonan, ibin ang akong pamilya, stricto gyud about tithings. About tithes. Wa gyud na mo na kauna kay dili na mo
Dunay mga alagad sa Dios nga giandaman sa Dios ana. Og damor na mo nang ihatag ang iya sa Dios. Damor na mong nasinatian ang pagkamaayo sa Dios. Moingon kong mabahin ang mga Kristohanon tungod kay duna po'y mga Kristohanon nga against pod sa ikanapo. O niya, magkahiusa po na sila. Against sa paghatag or pagsunod sa pamaagi sa Dios. Magkahiusa po na sila. Ang ila po ng siging bantayan o siging risbakan katupong mga tao nga nagwali sa mga ikanapulo. Ang ilang gamiton, mga pinulungan gikan sa yawa. O sa may mga pinulungan gikan sa yawa, pagguba sa mga pamaagi sa Dios. Pagguba sa mga mensahe sa Dios. O sa may mga mensahe sa Dios. Gikan sa Old Testament to New Testament. Aron ikaw makabaton sa panalangin sa Dios. Gikan ni Ila Marie Pilais, Pastor, mangutana lang ko nganong daghan tao dili Kristohanon pero gipanalanginan pinansyal. Ingon ang Dios ngadto kang David, ayaw kasi na sa mga taong dautan nga nagmauswagon kay daw sama lang sila sa balili nga karon pwede nimong makit-an apan ugma malaos lamang. Maunay imong nakita nga nganong ang mga taong dautan gipanalanginan. Actually, ang taong dautan mga kaigsuonan kung imong tan-awon, dili na sa ingon nga gipanalanginan sa Dios. Sultihan ti ka, ang taong dautan maadunahan gyud sa ilang pagkadautan. Gikan sa pagpanglimbong, gikan sa pagpanikas. Kaysa pagpanglimbong daan, pabor na sila daan. Pero lahi ang Kristohanon kung ikaw mo'y manikas, kung kita mo'y manikas. Nga naman, dili mo sugot ang Dios nga maadunahan kas atong pagkatikasan. Dili mo sugot ang Dios nga mahimo tang maharuhay ug maadunahan sa atong pagkalimbungan. Pasagdi ang mga taong dautan nga maadunahan sila sa ilang pagkalimbungan. Kay dili ta parihas sa mga taong dautan. Dili pud makapanguntana sa Dios nganong inaana ang sitwasyon, nganong ang mga taong dautan, Lord, imo man gipanalanginan. Mura ba taog nasina sa mga taong dautan nga nadato? Mga igsoon, lahi ang pamaagi sa Dios kaysa pamaagi sa mga dautan. Ang pamaagi sa Dios wala magpasabot nga sa atong pagpangalagad, sa atong pagkakristohanon, iwita sa panalangin sa Dios. No! Kung ikaw ug ako, tinuod ra gyud tang mosunod sa pamaagi sa Ginoo, dili ta magkalisod. Kini gipakita diha sa Biblia. Usa sa mga hinungdan nganong lisod ang tao, kay lisod ang pagtuman. Pag lisod gani ang pagtuman, mo resulta gyud nagkalisdanan. Ingon si Kura examine. Amin unaha gyud ang iya sa Dios. Pila na ka mga tao nga ning hatod og mga mensahe, Sister G. Ingon dinhi kay ang mga gikinahanglan idugang ragayod. Idugang ragayod na. Si Jocelyn Canido redobla. Hello Pastor, maayong buntag ani pa ako sa school. Okay. Si Satan mo panalangin pod na pero ang resulta walay kalipay, walay kalinaw sa iyang kinabuhi. Mutanyag pod siya panalangin. Suma sa panahon ni Jesus, si Satanas mintanyag siya nga iyahang ihatag ang kanindot sa syudad ug ang tibok syudad ihatag niya ni Hesus kung mosimba siya ni si Hesus mosimba ni Satanas. Nangangkon si Satanas. Si Mary Rose Villeres, amin Pastor, tinuod yun na kay kami sa una, sayangan kaayo ko sa ikanapulo. Pero kung makasabot ka sa pulong sa Dios sa Malakias Kapitulo 3, versikulo 10. Wow.
Amin, correct pastor, gikan ni Nars Boyan, mura ba to nasuya, nganong dato man sila, unya na ay Kristohanon, nagkalisod tungod nas pagkatihik, gikaon, gigamit ang iya na unta sa Dios. Ni prangka gini nga pagkaistorya. Wa nilipod-lipod mga kaigsonan kining mensahe ni Sister Nars Boyan. Nganuman, kami nga nakasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios, ni adtong matinud-anon sa Dios. Sultihan ta mo, masubo sad mi, maguol sad mi kung dunay mga Kristohanong apiki. Apiki ang pagbuhat sa pamaagi sa Ginoo. Kay kung apiki gani ka sa pagbuhat sa pamaagi sa Ginoo, sultihan ti ka, magkaapiki-apiki gyud ka sa imong pagpuyo. Mura ka ana og kanang nagpuyo sa tinunglong yuta. Pero kung dili ka apiki sa pagsunod sa pamaagi sa Dios, nagpuyo ka sa yuta nga daw sama sa Kanaan. Kinsa magoy wala kagig kalisod. Istoryaan nato ning kalisod. Ako ang igsuon si Pastor Sapre, gagmay pa mi nakaagimig kalisod. Unya unsay kalisod kaniadto og karon, imong makit-an mga kaigsuonan, magbalik-balik ra gyud ang kalisod. Maghisgot tag kalisod, magkuntisanay tag kinsay lisod, ana. Makaingon ko nga murag daog-daog gyud may mga kaigsuonan. Murag makadaog gyud ko. Kay una sa tanan, niundang ko og eskwela, manarbaho ra. Gamay pa kaayo kong bata. Kung naa pa siguro to'y DSWD, murag lisod na. Murag naagyo yung ginikanan madiis. Kay maglisod gini kog aswat anang San Miguel nga kahon kanang unom ka buksod. Maglisod gani kog aswat ana. Unya nang-apply na kog delivery. Wa man ko kasod, nagpaboy mi dito sa Dumaguete. Unya nakatigom-tigom ko balik kog eskwela. Nahuman kog high school, nahuman kog college sa akong pag-eskwela, nag-working ko. Wala ko magpa-support sa ako ang mga ginikanan. Gani, niabot yun sa punto mga kaigsuonan nga ang akong papa, murag 60 kapi na to ang iyang edad ning enroll pag first year high school. Kay doon na siya'y nakitaan nga dako sad nga mga problema diha sa among pamilya. Kung maghisgot tag kalisod mga kaigsonan, nakaagi kog puro balanghoy. Balanghoy pamahaw, balanghoy paniodto, balanghoy paniapon. O niya, naabot sa punto nga nahurot yun ang balanghoy. Nagsigi mi og pangalot og kanang mga uli dito sa mga kabugangan. O niya, nakakita kog dako kayong balanghoy, hilak ko, kapriti kong lipaya. Pagluto, pagpikas, di pod maluto, hilak na sad ko kay nahimo manggapas. Mahimo manining gapas kining balanghoy kamuting kahoy kung matigulang na kaayo. Pero unsay resulta sa akong pagtuon nganong naay kalisod? Nganong ang ubang mga tao atong panahon na dili kay lisod? Makapakaon man sila sa ilang mga anak. Pero nganong sa among sitwasyon sa unang panahon, lisod mami makakaon. Nakasuway mangani mi og kanang kaon mga kaigsuonan kanang bag-ong linubo nga mais gilatan gipabuk kanang gilatan pag-ay gipaliki mga kaigsuonan kanang bitawng pasi. Unya tabangan na mog higop ang sabaw. Unya ang resulta nangabutod among tiyan. Unya hinaplasay og gas kaniadto kay wala may ipikasin sa una, halagas ra gyud. Grabe. Mag-eskwela mi, may nalag na ay ginamos nga balon. Mangutana ko, pastor, may nangutana nga kinsa daw ang nagbuhat sa impierno. Kanang mga pangutanaha, dili na mao'y topic na to. Dili ko na mao'y makasulbad sa atong pagpuyo. Dili na makasulbad sa ato ang kanang ato ang hisgutan karon. Unya na lang nako na hisgutan.
Narsboyan sulay og ibalik ang iya sa Dios. Kay kami sa una. Agi ka ni Narsboyan ha. Sister G, kung naaminaw ka karon sa atong programa, sulay og ibalik ang iya sa Dios. Kay kami sa una, kung hisgutan ang kalisod, bisag na namis pagpangalagad, kami kay bisag asin og kalayo, magpangayog silingan o tinuod yun na, mangayog agipo, kay walay posporo. Mangayog asin, kay way asin. Bahalag bitsin, way bitsinay sa una. Silingan apan dihang akong gi-apply ang walis sa usa ka pastor, grasya sa Ginoo. Blessing niya. Nakadungog mo katong mga Kristohanon nga apiki sa pagsunod sa pamaagis Ginoo? Ay na mo pangutana nganong apiki mo. Kining maong mensahe dili ni pagpagarpar. Gusto ra gyud ni mga kaigsuonan masinatian ninyo ang unsa may gipasinati sa Ginoo sa mga taong matinud-anon. Ayaw mo kalain, ayaw mo kasuko, kay kining atong hisgutan makatabang ni ninyo kung inyo gyung paminahon. Si Sansis Ana Kurita, naadjod ang panalangin, if God is with us. Maong kinahanglan ang gugma maoy magpatigbabaw sa atong kasing-kasing ug una. Okay. Kanang gugma mga kaigsuonan nga gihisgutan gyud, kinahanglan kung nahigugma ka sa imuhang pamilya, sultihi sa mga sakto nga pamaagis Ginoo. Tungod kay nahigugma ang Dios sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi, nahimong instrumento kini maong programa ang pulong mong kinabuhi ko aron tudloan ta sa pamaagis Ginoo. Pamaagi nga wala kaayo matagaig pagtagad sa mga taong nagkalisod. Kay kung ang mga pamaagi sa Dios mga kaigsuonan maura gyoy atong gisunod sa hingpit nga pamaagi, lamang do na magoy pamaagi ang tao tungod sa iyang panabot. Kura examine, naghatag gayod og sakto nga instruction ang pulong sa Dios. Basahon nato kay mauna ang treasure sa mga Kristohanon, ang pulong sa Ginoo. Pagkaninduta Sister Kura sa imuhang gigamit nga mensahe, ang pulong sa Dios mao'y treasure. Dili ng pangitag bulawan. Daghang napurdoy anang pangitag bulawan kay ang uban nabuang sa sigi og sunod-sunod sa bulawan. Hangtod ang taguanan des Casillas mao'y gipaingnan sa kuan kanang sanay tawag ana. So kinsa pay no nay mga advice diri sa ato ang programa ang ato mga kaigsuonan, wa gyud nag-advise og unsa diha mga kaigsuonan. Ang advice diri mga kaigsuonan puro paghatag gyud sa iya sa Ginoo. Mao gyud pinaka-importante ang paghatag sa iya sa Ginoo. Kaya ako mismo mga kaigsuonan sa unang panahon, ako nakatugkad man gyud ko sa ako mga ginikanan, sa akong amahan ug sa ako ang inahan. Lisod gyud kay sila. Speaking relasyon gani magsige rag lalis sa una. Doon ay mga panahon malipayon me. Pero kasagaran gyud doon ay mga lalis. Kapangutana gani ko nganong nahitabo to. Pero akong gitugtun-an pag-ayo ang sitwasyon para dili mahitabo sa akong pamilya ug sa akong pagdumala sa akong pamilya ug sa mga tao nga diin ko gipialan sa Ginoo. Samtang gitun-an ako pag-ayo ang pulong sa Ginoo, ang rason gyud nga ako nakit-an kanang kana bitang lahi ang pag-response nila sa pamaagis Ginoo. Kay wala sila anang ikanapulo, wala sila anang speaking about paghalad ang ako mga ginikanan sa una. Si Papa nagwali, nagpastor, pero wala gyud siya hisgot mahitungod sa kanapulo. Usa sa mga gikahadlukan gud sa akong papa, mawala ang mga tao. Ang iyang gigamit ato kanang milagro, na ay milagro nga masaksihan sa mga tao. Gani dili ni bag-o lang nga mga istorya labi na sa mga kaila sa ako ang amahan, sa akong mga igsuon. Ako tong gitun-an pag-ayo og ang resulta sa akong pagtuon sa pulong sa Dios kana gyung response, kulang gyud sila response
sa pamaagi sa Ginoo. Kay wala nila itudlo ang pamaagi sa Ginoo ug ang ikaduha wala gyud ko kakita nga ilang gibuhat. Hatag tuod og offerings pero mga kapin lamang. Na ay mga mabaligyang baboy, mabaligyang hayupan, pero ako mismo makamatikod, makakita nga dili gyud sila faithful sa ikanapulo. Pero ang nakanindot sa ako ang mga ginikanan, bisan kung dili sila faithful nga may resulta sa grabing kalisod, wala nila wad-a ang pagkamainampuon. Dito sila nakapabor-pabor katong pagkamainampuon sa ako ang mga ginikanan. Grabing mo ampo si Papa, grabing mo ampo si Mama. Dito nakapabor si Mama o si Papa kay ang ilang pag-ampo wala gyud kalimti sa Dios. Tungod sa ilang pag-ampo, ang ilang mga anak nga kami, nga ilang mga anak, giatiman sa Dios. Og nahimong mga alagad sa Ginoo. Gigamit sa Ginoo alang sa daghang mga tao. Tungod ni sa pag-ampo sa ako mga ginikanan. Lamang, speaking about financial, naagid sila sa kalisod. Ako moingon gyud ko nga naagid mi sa kalisod sa unang panahon. Naaman siguro mga panahon nga makasinati ni mig kanang grabing kadagaya, pero patasad ang tanan. Naapod sa kanang panahon nga naagyod sa kadagaya. Pero about sa panahon nga naas kalisod, kami ang number 1 nga naas kalisod. Unya kulang sa kalinaw kay naagyod ang mga lalis. So dili na siya bag-o nga isyo kanang naay mga Kristohanong maglalis. Dili na siya bag-o. Kundili naa siya sa una pang panahon. Butang nga ako nang gitun-an sa ako ang pagpamalandong mahitungod sa pulong sa Dios nga naas bala ang kasulatan ug dito nako nadiskubrihan nganong naay mga taong walay kalinaw, nganong dunay mga taong walay kalipay tungod kay ang tawhanong kinaiya kanunay mao ang gigamit kanunay. Unsa man ang mga tawhanong kinaiya? Sayon kaayo pag-ila sa tawhanong kinaiya. Ato sa ning basahon kining tawhanong kinaiya sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 19. Ingon dinhi mga kaigsuonan sa bulong sa Dios. Sayon kaayo pag-ila sa buhat nga tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayong pakigilawas. Hugaw ug hilas nga mga buhat ingon man sa pagsimbag Dios-Dios, kanang pagpamarang, kanang pagpangdaot, makita usab kinis pagdinumtanay. Nangalagad pero dunay gidumtan. Pagbingkil-bingkil, wala magkasinabtanay. Og kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, dili lang sa ilimnon, kundi sa mga butang. Pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, uban pang mga butang nga sama ni ini. Mga tao nga naggamit ni ining tawhanong kinaiya, giklaro ni Apostol Pablo, wala gyud dapit sa bag-ong langit. Wala gyud dapit sa gingharian sa Dios. Mauna nga ato rong hisgutan mga kaigsuonan kay naaman taron sa kanang grabing kainit nga daghan nga naghatod og mensahe nga usa kini ka sinyalis sa dakong kagutom. Tungod sa kainit na hubas ang uban nga mga dapit, ang mga sapa ng hubas, ang mga tubod, nga wagtang, ang dagat gani sa ubang mga nasod na hubas. Unya dunay mga lugar gani nga ang sapa nga diin gihugpaan og mga eroplanong igubat kaniadto. Nga kaniadto perting laluma nga sapa karon nilutaw ang eroplano nga nahagba. Usa ka sinyalis nga nagpakita sa grabing kagutom dili lamang sa nasod sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Karon kun wa pagani ang kagutom unya imo nang nasinatian ang kalisod, unsa pa kahay mahitabo sa panahon nga muhari na ang kagutom? Unsa kahay mahitabo? Tan-aw na to tong mga makasala. Nganong ang mga makasala daghan manuog pagkaon? Mga igsuon dili na maoy solusyon.
nga ato ang tan-awon ang mga taong makasasala nga daghang pagkaon. Kay ang Biblia nagsulti dapat dili ta masina sa mga makasalang miuswag sa ilang pagkamakasala. Mga taong limbungan nga miuswag sa ilang pagpanglimbong. Ayaw gayod kasina. Kay ang Ginoo nagpasidaan daw sama sila sa balili nga imong makit-an karon apan ugma dablag malaos og sunugon. Dili ta dapat mulantaw sa mga tao nga miuswag nga wala sa Ginoo. Lantawa ang mga taong miuswag nga naa sa Ginoo. Ayaw og tan-awa ang mga tao nga wala sa Ginoo. Tan-awa ang mga tao nga nangalagad sa Ginoo nga miuswag. Unya pagpakisayod, pagpangonsulta. Kay diha sa imong pagpakisayod o pagpangkonsulta, diha nimo makit-an ang kakulangon sa imong response sa mga mensahe sa Dios. Gika ni Bernadette Alsola, amin gyud pastor, kay sa una wala pa ko kabalo about sa ikanapo, sweldo nako hipos dayon. Wala man ko'y pamilya. Dalaga man ni Sister Bernadette alang sa mga ulitaw diha. Matod pa din wala pa siya'y pamilya, pero naglisod siya. Wa pa gani, dalaga pa gani sa una, matod pa, wala, lisod gyapon siya. Pero sa dihang gihatag nako ang para sa Ginoo, dako gyud og kausaban. Ang grasya nga iyang gihatag mo, doble pagyod. Salamat, pastor. Kini Sister Bernadette, murag wala pa ni siya'y usa ka tuig nga nagkuyog sa atong programa. Pero nihatag na siya sa iya sa Ginoo. Sumala sa atong gibasa. Ug ako mismo nakasaksi niini. Kon ang usa ka tawo nga bag-o pa lang diha sa Ginoo, makaingon ta nga sa kalibutanon insulto kayo sa mga Kristohanong dugay na kaing nangalagad. Pero sa paghatag sa kinapulo, kuripot gyapon, dili biya na si pastor ang makakita, kundili ang Dios nakakita nimo. Susiha uting kaya kung unsa ang imuhang pagtuo mahitungod sa pamaagi sa Ginoo, kay maunay makit-an sa imuhang kaimtang. Kung giunsa nimo pagtuo ang pamaagi sa Ginoo, mo resulta gyud na sa imong kahimtang. Pero kung mintuo ka 100% sa pamaagi sa Ginoo, 100% sa Dios ka panalanginan. Dili na mistil pang lalison mga kaigsonan. Nganong dunay mga Kristohanong nadato, nganong dunay Kristohanong kabos. Mga igsoon, minaog si Jesus, dili aron mahimo kang kabos. Naa gani kanta mga kaigsuonan nga nahimo siyang kabos. Unsay title ana? Nahimo siyang kabos. Nahimo siyang kabos. Ako na yung pangitaon. Unsa na yung title? Palihog ko no sa mga kuan. Wala man diri. Basta kay di ko ka balong mo kuan sa iyang title. Di yun maglisod ko diri kuan. Nahimo siyang kabos aron kami madato. Nya moingon po dayon ang uban nga dili kaayo pitfall sa pamaagis Ginoo. Pastor, dato na sa pagtuo. Ang dato sa pagtuo sultihan ta mo kanang tinud-anay nga nagsubay sa pamaagis Ginoo. Mao man ay dato sa pagtuo. Moingon ta nga dato sa pagtuo unya wa gani kamo sunod sa pamaagis Ginoo, nang limbong ra ka sa imong kaugalingon. Ikaw ray mihatag og tunok sa imuhang paglakaw diha sa Ginoo. Si Romeo GC, para sawa pa ko sa Ginoo. Pastor, sa wala pa ko sa Ginoo kaniadto, grabe ang kalisdanan, murag way kalusulbaran. Salamat kay iya kong giluwas. Karon ko na ako'y problema, murag mabali wala ra basta ang iya sa Ginoo ato gyud nga natugyan niya uban sa kanising kasing nga mga paghalad
Wow. So daghan kaayo mga kaigsuonan. Diri sa atong programa mga kaigsuonan ang gisgutan dinhi ang pagkamatinud-anon. Pero kato mga taong dili matinud-anon murag magbungol gyud diri. Murag di gyud magdugay, mubalhin gyud og lain nga mga magwawali pod nga dili mo tuog ikanapulo pero kusog ay mo dawat og kinapo. Si Jubilin Felix, si Syong Dan bugat hunaon apan sulay bation mo ang kagaan sa imong gibati. Wow. Salamat kaayo. Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Sulayin ninyo ang Dios. Og kini hagit ni sa Dios alang sa mga taong tikasan. Dili ako ang nagsulti kundi ang Dios. Matarong ba ang pagpanika sa Dios? Ang Biblia nagsulti dili. Apan gitikasan ko ninyo pinaagi sa halad og sa kanapulo. Nganuman, halaran ra nato ang Ginoo og kapin. Ang resulta, puro rapod kapin ang moabot. Naaday maharuhay, naaday makabayad sa utang kung kapin ra gyapon ang moabot. Imbes ang tibok panalangin, ang kapin ras panalangin maoy moabot mga kaigsuonan. Kisa may dili magkalisod ana. Kisa may dili magkautang-utang ana. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Daghan kaayo nga mga rason o hinungdan mga kaigsuonan nganong ang tao nagkalisod. Usa sa mga hinungdan nganong magkalisod ang tao kanang pagkatapulan gyud. Number 1 gyud na kanang tapulan. Tapulan mo tuon og Biblia, tapulan nga mosunod sa pulong sa Ginoo nga naas bala ang kasulatan. Puro tapulan. Ang pagkatapulan mga kaigsuonan wa gyoy maani kundi ang kalisdanan. Naunsaon mga kaigsuonan pagkalingkawas sa gitawag utang mao gyud ato ang gihisgutan karon. Unya ako ang gibalik pagyod, ako pagyong balikon nga kasagaran ra ba mga kaigsuonan nga mahimong irason aron makautang kining kalisod. Unya naanabiya gyud ta sa gitawag krisis. Ang humay ning mahal, ang mais ning mahal, ang mga utanon perting mahala. Una agod mga kaigsuonan samtang didto ko sa Mantalongon kanang bagsakanan gyud og mga utanon. Kagahap miaging adlaw ang sibuyas 50 hangtod 120 ang kilo. Perting mahala. Unya ang Bagyo beans murag 80 man siguro tong kilo. Unya ang imong sweldo ibutang ra natog tag 500. Unya ang isda mga kaigsuonan usa ka kilo 200. Ibutang nato ng kwinta-kwintahon mga kaigsuonan be. Gamit sa tag math ani. Ang isda mga kaigsuonan kasagaran 150. Unya kanang isda mga kaigsuonan ang imong pamilya isda og pamilya tong hisgutan ani ron. Ari sa ta sa kana bitang inato nga pag istorya. Kasagaran sa Pilipino daghag anak. Doon ako'y gika-istorya nga ang iyahang mga ginikanan sila mga igsuon ni abot og 15. Inamatiyag usa 14. Doon na po'y uban nga ang ilang anak ni abot og siyam na po murag inaana gyud ka inana gyud ang mga Pilipino mga kaigsuonan kanang kabulahan mahitungod sa pamilya. Unya ang isda mga kaigsuonan sa usa ka kilo pila lang na kabuok. Unya ibutang nato siyam kabuok anak plus mama ug papa niabot og 11. Ibutang lang nagnapo. Napo unya kanang napo mukaon og pamahaw. Pila siguro ka kilo ang lungagon sa napulo ka tawo mukaon. Kami binaso maning amo adire. Ko ang gilong agay nina mura upat man to ka baso at tulo ka baso. Sabuan og upat ka tubig. Resulta lami kay among pamahaw.
Ang nahitabo mga kaigsuonan, ang napu katawo nga mukaon sa usa ka kilong isda, inig ka paniod to ana wala na na. Palit na sad ka para paniapon laing usa ka kilo. O niya tag 250 ang kilo. O niya sweldo. Kung ikaw nga amahan nagtrabaho ka 400, amay na lang sa Negros mga kaigsuonan ang guna diha murag 150. Pero dire ang guna 300 sulod kaon. Ang uban ang daro 600 sulod kaon. Na ay mga nagtrabaho og mga construction na ay 500 na ay 600. Pero dili gyud paigo sa sudan pa lang wa na short na. Mao'y hinungdan ang uban mga igsuon dili na makahatag sa iya sa Dios. Kay ngano man gikwinta na daan ang mga gikinahanglan. Ang sa panahon nga makadawat og kwarta, kulang na ang ilahang mabutang sa ilang hunahuna, kulang na kung palit sa ilang mga gikinahanglan. Mao hinungdan sige ra gyung kulang. Managko na lang ng mga anak nga ang kahimtang puro kulang. Kay ngano man inig kadawat sa kwarta, inig kaani sa mga ani, ang makit-an dili man ang panalangin. Ang kulang man. Masubo ang Dios nga magtan-aw kanimo nga unta gitagaan man kag kaalam. Gihimo man kang labaw sa tanan nga mga gibuhat sa Dios. Usa sa mga weaknesses sa tao mga kaigsuonan, kana bitang pagkukulang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Usa sa mga nakapaluya gyud sa tao kining pagkakulang sa panahon sa Biblia. Munang bliss bitaw kayo ka nga nakadungog ta sa atong programa uban sa tanang mga Shine FM nga nag-hook up nini nga mao nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Shine FM 101.3, Shine FM 95.3 ug Shine FM 95.9 diha sa Batang Tihil. Batang Tihil, gihulngan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kung sige kang nakakita og kulang sa imuhang mga paningkamot, ang naa sa imong nahuna og sa imong kasing-kasing, nga mo'y mo gawas sa imong siging kuwang. Magdagan ang mga adlaw sa imong kinabuhi, magtubo ang imong mga bata, nga ang imong nasabtan kuwang-kuwang. Kulang ang imuhang pagdaig sa Dios, kulang ang imong pagpasalamat sa Dios, labaw nang kulang ang imong paghatag sa iya sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, ikaw ug ako, gimatarong ta. Timan niya, gimatarong ta sa Dios, pinaagi kang Kristo. Pero kining pagkamatarong ang makaguba ni ini sa panahon nga dili ka mo respond sa pamaagi sa Ginoo. Maguba na siya, mawagtang na siya, mapulihan na siya sa pagkadili, pagkamatarong kon sa imuhang pagpangalagad dili ka mubayad. Tungod kay nagtampaw-tampaw namang utang. Unsay makapaguba sa pagkamatarong? Kanang pagpangutang nga dili bayran. Pero ayaw mo kaguol ha sa mga baga na kay utang. Ayaw mo kaguol kay dunay solusyon. Dili ta bitinon ani nga programa ha. Paminaw mo ani mga kaigsuonan ko sa Ginoo kay mauni kasagarang kontra ron sa tao kining utang. Daghan nga mga pamilya nga nawagtangan og relasyon tungod sa utang. Daghang mga amigo, mga higala, daghang mga ubang simbahan ng mga kaigsuonan nga wa nay pagtinagdanay tungod anang utang. Nya dili maayo. Di gyud maayo. Unya wala magpasabot nga wala na nay solusyon. Wala magpasabot nga dili na ka makalabang diha. Kay ngano man anak ka sa Dios. Dunay plano ang Dios nga dili
dili sama sa plano sa tao. Si Prince Banduho, salamat sa pulong sa Dios pastor nga pirmi namong nabatian sa imong wali. Okay. Salamat sa Ginoo. Kwintahon ang tanan gasto og iya sa Dios ay pila na nahurot sa pamilya aron balansihon og pila may iyahang ibalik niya gikan ni Nars Boyan. Okay. Ako ni nga klarohon mga kaigsunan, ako gining klarohon mga kaigsunan ko sa Ginoo. Now, ako sa ni nga kuan kay ako ang mata pati hayaga po ni ako ang nawala man diri. Asa naman to? Dera. Pwede ra day ako ani siyang kuan. Okay. Okay na. Ang pagkamatarong mawagdang na siya kon magtampaw-tampaw ang imong utang o niya dili mabayran. Pero ayaw mo kaguol ha. Wala ko musulti ani para mawagtangan mong paglaom. Misulti ko ani para makakita mo nga dunay solusyon. Kay usahay mga kaigsuonan, kanira bang utang o katong nakautang mo ingon dayon nga makasabot ra na. Kasabot ra nang atong giutangan maay nang tao. Unya kung ikaw di kakabayad sa imong utang kay ang tao nga imong giutangan maayong tao, katong imong giutangan mao'y panalanginan sa Dios. Labaw nga maayong tao, imo pang gideklarar, imo pang gipundan ang iyang pagkamaayo. Kanunay nimong gideklarar maayong tao, maayo gyud tong tao. Kisa may panalanginan sa Dios. Katong maayong tao o katong dili maayong tao. Mga igsuon ko sa Ginoo diha sa Salmo 37:21, doon na siya gibilin, doon na siya gilitok si David. Mamaylo ang dautan ug dili mubayad apan ang mga matarong mahinatagon. Nganong mahinatagon man ang mga matarong? Buot bang ipasabot nga daghan ka isag panalangin? Daghan. Kay ngano man? Tanawa ra gud bisan ang uban nga mga tao wala nay kaon, si David, ang taong nag-ingon si David, ang mga taong matarong dili gyud pasagdan sa Dios. Ni ang mga anak sa taong matarong magpakilimos. Kanunay silang mahimong panalangin sa uban. Kanunay silang mahinatagon. Nganong makahatag man sila? Kay na-practice nila sa ilang kasing-kasing ang paghatag. Na-practice nila ang dila sa ilang huna-una na ikinaiya, nabatasan bitaw. Kana bitawng nabatasan nato ang usa ka buhat mga kaigsuonan, murag magluya ka kung dili nimo buhaton. Kabantay mo mga kaigsuonan kung nabatasan nimo ang usa ka buhat, murag kag magpangita. Kung nabatasan nato ang pagkamahinatagon, nabatasan usab sa Dios ang pagpanalangin nimo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang mga taong dautan mamaylo pero dili mobayad. Mangutang pero dili mobayad. Pero ang mga taong matarong kanunay mahinatagon. Ang tao nga mahinatagon katunang mga tao nga nakahatag sa iya sa Dios. Kay doon naman goy mga tao nga mahinatagon pero katupong ilang gihatag ang iya po di ay sa Dios. Naamay pamaagi ang Dios kung unsaon nato paghatag sa iya sa Dios. Gipakita sa Biblia kung unsaon nato paghatag ang iya sa Dios, ang ikanapo. Ang problema mga kaigsuonan sa uban pong mga tao nga nagtuo, ang iya sa Dios wala tuod nila kana, wala tuod nila gastuha, wala tuod nila makaingon tang gamita sa ilang pamilya, pero wala subaya sad ang iya sa Dios. Resulta, kalisod gyapon. Kay dili man gyapon faithful o matinud-anon sa pamaagi sa Dios. Nagkalisod gyapon. O niya, kanara bang inana nga kinaiya kung mawalihana og insakto nga mensahe nga gikan sa Biblia, mamuligi ra man na. Mga igsuon,
dunay pamaagi ang Dios. Nganong dunay pamaagi ang Dios nga gibilin dihas bala ang kasulatan og dili lamang mga kaigsuonan kana bitawng hanap nga pamaagi. Grabe ka klaro man nga pamaagi. Dili libog nga pamaagi. Tinaw kaayo nga pamaagi. Lamang gilubog ra nes tao. Igamit ra ang tao sa paglubog ana. Unya kinsa may alkansi? Kato mga tao nga naglubog o kato mga tao nga nagmatinud-anon kay grabe katinaw ang ilahang nakit-an sa pamaagi sa Dios. Pamaagi mga kaigsuonan sa Biblia aron makalingkawas ka sa kalisod. Gihisgutan kaganina sa ato ang mga kaigsuonan, Sister G, ihatag ang iya sa Dios. Usa sa mga buhaton nimo ayaw kwintaha ang kanang imong gikinahanglan. Unang kwintahon nimo kanang panalangin sa Dios. Mao bitaw nang naikanta, ihapa ang panalangin mo og sisiya ang nabuhat niya sa tinagsa. Pag-aipon mo ang kahibulong ang buhat ni Jesus. Ipha kuno ang mga panalangin sa Dios. Ipha. Kon kanang mga panalangin sa Dios nga miabot nimo, mas jutay ba kaysa panahon nga gipasagdan ka? Actually, kung tinuod ra gyud tang nangalagad sa Dios, di man ta makasinati ni maka-feel nga gipasagdan ta. Walay tao nga matinud-anon sa Dios nga gipasagdan sa Dios. Saad yun na sa Dios. Gunitin na siya mga igsuon. Ang giingon sa Biblia, mga kaigsuonan, si Jesus ato ang paminawon si Jesus nga nagsulti. Kay kaganina ang atong gitagaag pagtagad ang mga mensahe man sa ato ang mga kaigsuonan. Alang sa ato ang igsuon nga nagpa-advise gyud dire nga unsa may angay kuno niyang buhaton nga niadto siya abroad para makabayad sa utang. Anong niadto kag abroad para mobayad sa utang? Mo abroad gani ka, unaha gyud ang pamaagi sa Dios. Mo abroad ka para sa Dios, dili kay para sa utang. Mao man gunay rason nga manarbaho ko sa ko pastor, lang usa ko mosimba. Biyaan lang usa nako ministry pastor. Kung biyaan gani nimong ministry, di ka matinud-anon sa Ginoo. Di gyud na mo resulta og panalangin. Sultihan ta mo, di gyud na mo resulta og panalangin. Pero kung matinud-anon kas Ginoo, makadawat yun ka sa imong mga binuhatan. Mga igsuon, ang pamaagi sa Ginoo atong paminawon ang gipamulong ni Jesus. Si Ginbert, love, ako pastor, takot ako mag-utang. Pero glory is the Lord, hindi ako pinabayaan ni Lord. Pasalamatan din ako kaya Lord na ugali ko mapagbiyaya sa kapwa. Wow. Kung tao basta mayroon akong salamat. Actually, kitang mga tao di gyud na mahitabong wala. Di gyud na mahitabo nga makaingon ta nga kung mayroon lang sana ako. Naag yun na, di gyud mahitabo nga ang tao nga naas Ginoo wa, naag yun na. Lamang kinahanglan man gud nga na kay kaalam sa pag gamit sa panalangin sa Dios. Speaking about paghatag, dili tanan mga tao pwede nimong tagaan. Kay dili kay naay mga tao nga ang imong hatag nahimo noong kanabitang nahimo noong instrumento aron mahimo silang tapulan. Nahimo hinoon silang dautan. Okay, ablihi inyong Biblia mga kaigsuonan sa Lucas kapitulo 6 37 na ay gisulti si Jesus dinhi. Ingon dinhi mga kaigsuonan paghukom sa uban. Ayaw kamo paghukom sa inyong isikataw o kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasad ang uban o kamo dili pakasadon. Pasayloa sila o kamo pasayloon usab. Okay.
Unsa imong buhatan ka usab. 38, panghatag kamo sa inyong isig katao o kamo hatagan. Madawat ninyo ang husto ug takos nga sobra pagani nga mag-awas kini. Ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang gamiton alang kaninyo. Kining maong paghatag mga kaigsuonan ngadto sa tao. How about sa iya sa Ginoo? Kung gipanalanginan, kung gipakita ni Jesus nga panalanginan niya ang tao nga muhatag sa iyang isig katao, unsa pa kaha ang tao nga muhatag sa iya sa Ginoo? Dili ra ba pod pwede nga moingon ta nga ang tao mahinatagon o niya sa iyang isig katao o niya sa iya sa Ginoo, wa gani kabuhat. Kay ang tao manggod nga muhatag nga to sa iyang isig katao niya wala kabuhat gani sa paghatag sa iya sa Ginoo, mga pagpakitang tao ra mangguna. Kana bitang kinahanglan gyud nga ang iya sa Dios imo gyud nang hipuson, imo gyud nang hunaw, imo gyud nang ilain, kay balaan na siya. Kung magtanom pagkagkamote og bisol og unsa pa na diha kamuting kahoy, kung magtanom ka inig-ani nimo ana aron mas makaani pa ka sunod nimo nga panahon, imo na siyang ulian nimo na siya pagtanom, imo na tuong giibot aron makaani ka, pero imo na siyang ulian. Ulii ang Dios sa pamaagi sa Dios aron ang panalangin sa Dios dili gayud na mubiya sa imong pamilya, diha sa imong Pinoy-anan. O niya, di man ini ha, damor kang muhatag ngadto sa imong isig katao, damor kang hatagan usab. O niya, mas sobra pa ang imong madawat kaysa imong gihatag. Ma-times 2, ma-times 3, times 4. Unsa pa kaha kung muhatag ka sa iya sa Dios? Ang tinuod nga naghatag sa iyang isig katao, number 1 nga iyang gibuhat, naghatag sa iya sa Dios. Kay kun ang iya sa Dios iyang gihatag basta-basta lang sa iyang isig katao, mga igsoon, sa dili na siya maoy pamaagis Ginoo. So dinhi giklaro mga kaigsuonan, ang solusyon aron makalingkawas tas kalisod ang paghatag. Muna niingon ang mga apostoles, bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Si Haring Solomon, atong tan-awon si Haring Solomon mga kaigsuonan, ingon siya dinhi sa Panultihon Kapitulo 11, versikulo 24-25, may mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag, apan nag-anam silang kadato. Adunay naghikaw sa angay unta nilang ihatag, apan nag-anam hinuon siya kakabos. Pagka mahinatagon og pagka magmausuagon ka, tabangi ang uban og tabangan ka usab. Una niingon si Jesus, buhata nga tus uban ang buot nimo nga buhato nila diha nimo. Kung unsay imong gibuhat, buhatan ka usab. Kung unsay imong gitanom, imo gyud nang anihon. Kung nagbuhat ka sa pagkatinihik, nan maani ka nga ikaw tihikan. Mao na nga kung ang Dios pasultihon mga kaigsuonan aron dili ka magkautang-utang, kaganihina si Jesus o si Haring Solomon o ang mga apostoles. Arita sa atong buhing Dios. Deuteronomio Kapitulo 28. Deuteronomio 28 mga kaigsuonan, dinhi nato matugkad or makit-an ang rason nganong naay mga Kristohanong purdoy, naapoy Kristohanong hayahay, naay Kristohanon nga napuno sa utang, naapoy Kristohanon nga wa gyud kapangutang. Asa man kadapit kanang Kristohanon nga sig pangutang o kanang Kristohanong wa gyud mangutang? Pwede man kang mupili ani. Dili pod ayaw pug sugot nga muingon ka nga kapalaran na pastor. Kapalaran na. Naigiingon ni David mga kaigsuonan nga si David ato ning tan-awon usa ning giingon ni David mga kaigsuonan, Salmo
Salmo 13. Salmo 13:8. Okay, ato ko nining aroma, dili din ni si David mga kaigsuonan, si Paul. Si Paul, ako sa ni nga ko sa Roma 13:8. Ayaw pagapo sa utang gawas sa paghinigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa ing sikatao nakatuman sa ihang sa balaod. Okay. Si Paul naa siya'y gisulti nga dili gyud maayo nga ang usa ka magtotoo Kristohanon magpagapo sa utang kana bitang nahiktan sa utang. Hinuon paghigugmaay, pulong paghigugmaay kanang pagkamahinatagon sa usag-usa. Si Ginbert, okay, si Jiro Seli Bi Alaba, tinuod kay na pastor. Yung walang utang. Okay. Sa Deuteronomio, balik ta mga kigson sa Deuteronomio, dinhin na to maklaro nga nganong dunay mga Kristohanong haruhay, napoy Kristohanong dili haruhay. Ingon taon si Sterling na apakoy utang pastor kay na ako'y mga college po. Salamat sa grasya sa Ginoo, gamay-gamay na lang akong utang. Di ba? Ingon ang Deuteronomio 28, kung tuba tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibok kalibutan. Tahuron nato siya kanang word tahuron mga kaigsunan kana bitawng hingpit nga pagsunod maumang gunay buot gipasabot anang pulong tahuron. Ang anak nga mutahod sa sugo sa iyang amahan unsay gisugo ug unsay ipabuhat sa iyang amahan, maunay iyang buhaton, maunay tinuod nga pulong pagtahod. Usas mga problema magud sa tao mga kaigsuonan, nagbasa, nakadungog, namati sa pulong tahuron pero wala dili nimo makit-an sa buhat. Kaya ang tinuod mga kaigsuonan, kining tahuron ra gyud nato ang Dios ug tumano nato ang iyang mga sugo, tumano nato ang iyang pamaagi. Mga igsuon kining gisaad sa Ginoo nga mahimo tang bulahan, panalanginan ta, ingon sa dinhi. Panalanginan niya ang inyong mga kalungsuran. Versikulo 2, kung tahuron ninyo siya, maangko ninyo ang tanang panalangin. Kung imo nang basahon hangtod sa 14, ingon siya didto, magpautang kamo apan kamo dili mangutang. Magpahulam kamo apan kamo dili gayud makapanghulam. Mga igsuon, wala na gisulat aron dili mahitabo. Gisulat na aron mahitabo sa kinabuhi sa tao ni adtong mituo lamang niini og ang tao nga mingtuo sa tinuod nga kahimtang nagkinabuhi sa mensahe. Kay mag-unsa man nang moingon kang nagtuo ko ana pastor, pero pag-examine sa about sa pagkinabuhi layo kayo sa pulong gituohan. Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kinahanglan ang pamaagi sa balang kasulatan ato gyung ampingan ug atong ikinabuhi samtang napatas kalibutan. Daghang kay kong mga testimony mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga kaniadto pertig yung lisura. Pertig yung lisura apan sa diha mga kaigsuonan nga ming subay, ming tuman, ming buhat sila sa pamaagi sa Dios. Karon haruhay na. Haruhay na. Ako mismo makasaksi nga daghan kaayong mga Kristohanon nga perting apikiha. Pero ako sad makasaksi nga daghang mga Kristohano gipadato na. Inuod na naara na sa pagtuog yun sa tao. Kung pagtuo nimo nga lisod yun na. Kung pagtuo nga pobre yun na. Imo mang pagtuo. Pero kung pagtuo nimo nga hawason ka sa kalisod, hawason ka sa kanang utang, mahawas ka. Naay mga advice mga kaigsunan, ilabi na ni Sister G. Sister G, ayaw kaguol, matod pas uban, wala ka mag-inusara. Matod pa sa uban, hindi ka nag-iisa. Kinapoy mga Kristohanong wala utang. Niya, atong hinumduman mga kaigsunan, bati kayong paminahon bitaw nga magdaig kas Ginoo niya naginapos day kas utang. Dunay mga advice, ako ni nga advice
ako nagtuo nga imo ni nga mapalandungan. Ako sa ni nga tagaan og pagtagad ang mensahe sa awit mga igsoon. Balik lang ko kadali ha. Pagpasaylo, gihatag sa tawo. Aron masig uli kanimo. Gugma ka, uutan ka, pagpasaylo, gihatag sa Okay, salamat kayo sa inyong pagpaabot. Ang akong advice mo ni sa dili pa ka mangutang, buti pasabot sa wa pa kay utang. Ang imog yung susihon sa imong nauna o sa imong kasing-kasing, sabta ang utang. Sabta gyud ang utang. Number 1 gyud nga imong ibutang sa imong nauna kasing-kasing, sabta. Ang problema lang kay nakapangutang ka kay nisuhid po kas uban. Ang uban mga kaigsuonan, mangutang, pagkabalo nga nakautang pod, utang sad. Nya moingon dayon nga nangutang gay na nga lisod man gani na, lisod man gani ang bayad, ako panoon nga na ako'y kabayad. Moingon gani ako ha man gani motor nga kanang gani nay kuan, ako panoon nga na ako'y kuan, ang utang pug ko. Usas mga hinungdan nga nung magkalisod ang tao sa paglingkawas sa utang kay wala ka sabot sa utang. Nakapangutang tungod kay nasinapod sa ubang nangutang. Sa di pa ka mangutang, but ipasabot sa wa pa kay utang. Ang imog yung ibutang, sabta gyud ang pulong utang. Kung moingon tong sabta ang pulong utang, siguro nga utang na, dili na sa hulam. Utang na siya nga di gyud pwede nga dili mabayran. Mao gyud na ibutang sa una-una, inig pangutang nimo sabta gyud. Ang problema mga kaigsuonan, dunay mga panahon nga ang utang mura na noog hatag. Mao hinungdan nga ang nangutang maupay isog kaysa giutangan. Sabta gyud kung mangutang ka, sabta gyud nga kana utang. But ipasabot, bayranan na siya nimo. Unya, ang pulong sabta nga utang, dapat imo na siyang naplano daan. Asa ka pwede nga mukuha sa imong ibayad. Unsa may klase nga utang, tinuig, binulan, or sinimana. Imo gyud nang sabton. But ipasabot, imo na siyang tun-an. Di man kung kakasabot kung di ka magtuon ana. Imo nang tun-an, sabta gyud. Nga ang utang dili na siya hulam. Dili sa utang dili hulam. Ang utang dili na siya hatag. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Bayrana na siya nimo. Unya imo na siyang sabton. Nga kini bayran gyud nako ni. Sinimana, binulan. Unya ayaw gyud na himo ang rason tungod kay na kay utang dili ka kahatag sa iya sa Dios. Kay musamot kag kalisod ana. Ayaw sabtag yun mga kaigsuonan nga kung naa kay utang, ayaw himo ang rason ang utang aron dili ka kahatag sa iya sa Dios. Kay sultihan ti ka, musamot kag kalisod ana. Kay nahimong instrumento ang utang nganong
nahimo na disobey nimo ang mga sugo o mga mensahe sa Ginoo. Napakyas ka. Mao bitaw nang kung mangutang ka, kinahanglan gitun-an na nimo na unsaon nimo na pagbayad. Akong advice mao ni, ayaw pangutang kung panahon nga naapoy nangutang. Kay usahay ang tao suhiran man gud kayo. Labi na kung Pilipino perting suhiran na. Maninda gani ang usa, maninda pod ang usa. Magpabulan po usa, pabulan po ang usa. Perting suhiran na. Kung ning mahal gani ang siling atsal, murag ang atsal, tanong pug atsal. Resulta, ning daghan ang atsal, librato noon. Mao na mga kaigsuonan, magpalahi ka. Imong tunan nga kini utang ni, kinanglan ako ning bayaran, o niya tunan nimo kung asa dapit ka mokuha o gibabayad. Kay kung mangutang ka nga suhid-suhid lang, mura ka kanang nagamagbangag nga ikaw ra po'y muunag ambak. Tinuod biya na. Buti ipasabot, muabot kag kalisod. Planuha gyudaan. Planuha. O niya, nanakay utang. O niya, kung nanakay utang, nanakay bayranan. Kung nanakay bayranan, ayaw na siya bayri og utang. Kay kung bayran ni mo na, mangutang na pugaglain para ibayad ni mo na sa imong utang, amot lang. Mudako ang imong utang. Maintag magkadako ang imong income. Daghang mga source of income nga imuhang ginakuhaan para bayad sa utang. Usasad nga imong tun-an, for example, mangutang ka, kay naa kay gisaligan. Mangutang ka, kay naa kay gisaligan nga trabaho. Or kaha negosyo. Kining negosyo moingon ka nga makasapar-sapar gyud is imong utang. Kung maunay imuhang pag-ila sa imong utang, how about kung kanabitang mabankrupt ang imong negosyo nga maoy ibayad, nga maoy mubuhi, maoy mo panagang sa imong bayranan sa utang. Ang imong buhaton, kung mangutang gyud ka kay naman kay utang, ayaw saligi ang imuhang negosyo or kaha ang imong trabaho. Kinahanglan naa kay plan B. Kung kining plan A, nagtuo ka nga maunay mo bayad sa imong utang, kinahanglan ilhon nimo nga kung bankrupt gani ni, mapakyas gani ni, naa kay plan B. Para makabayad gyud ka sa imong utang. Ayaw gyud bayri ang imong utang sa imo ra pong inutang. Kay magkadako ang imong utang. Okay. Nanakay utang. Kaniha, ako ang gyud nga istorya mga kaigsuonan. Ako wa gyud ko muliko-liko ani para dili mo matuyok-tuyok. Nanamoy utang. Pag nakay utang mga kaigsuonan, unya nakay ikabayad, kay nakakaton ka nga ang imong utang dili gyud dapat bayran sa utang. Katong imuhang negosyo o trabaho nga maoy panagang nimos utang, ayaw gyud to hilabde. Ayaw gyud to utangi. Kay mura po kag nangutang ana. Kung ang imong trabaho, ang income nimo ana para ra gyud na sa igbalayad sa atong utang, ayaw to gastuha. Ayaw to kuhae mga kaigsuonan. Ang imong buhaton, ang pangutana ana mga kaigsuonan, ang dali kay pangutana ninyo ana, unya asa mami manguhag pa pagkaon pastor, ang kanang mukaon rabig hangin. Mora man ay kasagaran po pangutana sa mga tao, may pagka-insultador manggod ako mga tao. Wa pa man kumahumag-discuss, sayo lang sa mo anang istorya nana. Ang inyong buhaton mga kaigsuonan mao ni,
katong imong trabaho, maumatoy imong ibayad sa imuhang utang, ang may tabo, ang imong mga anak, wala na po'y pagkaon. Kay siyempre, ang katong imong trabaho, maumatoy nag-support sa imuhang pamilya. Nakabalo man day ka nga katong imong trabaho, mao'y nag-support sa imong pamilya, nganong nangutang man ka? Maubitaw ng sabta, una gyud sa di pagkamangutang, sabta gyud, kinahanglan makasabot ka ng utang. Nang utang, imo ng bayranan. E matod pa sa Biblia, dautan ra ang tao nga dili mo bayad sa utang. May tabo na aday kay panalangin. Kung may mo kang dautan, atubangan sa amahan. Kay katong mga taong gipang-utangan, mag-uol to. Ang kuyaw pag yun to, katong imong gipang-utangan, mainampuon pag yun to kay kanimo. Dako kay ng problema. So ang imong buhaton anak mga kaigsuonan, kining ako ang pakigsulti ninyo kuan gyud ni. Gikan gyud sa akong kasing-kasing kay kung makasabot gyud mo anang utang, mga kaigsuonan, makalingkawas lagi mo anak. Makalingkawas gyud mo anak. Kung ang imong trabaho maoy source sa panginahanglan sa imong pamilya, ayaw na lang pangutang. Okay, ayaw na lang pangutang. Kay mahitabo mga kaigsuonan, mas short na sad ang imuhang pamilya. Kung mangutang gani ka, siguruha nga naa kay ikabayad. Pangutana, mangutang gani pastor kay way ikabayad. Wa ka kasabot anang utang. Kay mangutang ka nga way ikabayad. Wa ka kasabot anang utang. Maubita ng una gyud nimong buhaton kung mangutang ka, mga igsuon ko sa Ginoo, kinahanglan makasabot ka unsay utang. Utang gani bayranan gyud na. Bayranan gyud na. Kinahanglan imo na siyang tun-an. Imo na siyang dawaton nga mo nay batasan sa utang. Mo nay kahimtang sa utang, bayranan na siya. Nya ayaw tuguti nga ang ibayad sa imong utang katong gikaon sa imong mga anak. Kasagaran ra ba mga kaigsuonan ang rason mao ni nangutang kay gikaon, ipa-eskwela. Nangutang kay mao ni emergency. Lupig pa di ay tas lumigas ani. Ang lumigas wa pa gani emergency, daghan ang pagkaon. Una nimong buhaton, i-maintain ni siya sa imong kinabuhi. Itudlo ni sa imong mga anak. Sao man pod daghang mga ginikanan way panahon sa mga anak. Pero panahon sa siningkahay, panahon sa kanang kinasab-anay na ay panahon. Pero pagtudlo wala. Inana ba mo nga klase sa pagkaginikanan? May rasa pagpangasaba pero pagtudlo wa. Dili biya na mao. Dili biya na mao nga klase sa pagkainahan. Klase sa pagkamahan. Na kay panahon sa pagkasaba, na kay panahon sa pagpaningka, pero wa kay panahon sa pagtudlo. Unsa man day ka klase sa pagkainahan? Unsa man day ka klase sa pagkaamahan? Dapat gagmay pa gani ni imong anak, itudloan na nimo aron modako sila nga naas panalangin. Ang lumigas mga kaigsuonan, wala sila'y pangulo. Pero wa pagani ulan, nag-andam na sila, kuyog ang ilang pamilya, kuyog ang ilang mga anak. Nag-andam na silang paggaon para sa taas nga pangulan. Nya ikaw, kita nga tao, bright pa man unta tas sa mga lumigas. Pero nganong daghang kayong mga bata nga gipasagdan, nagbinuntagay ang uban sa email. Nya moabot ang kalisod, moabot ang mga emergency. Ang solusyon pangutang. Di na mao. Dili na mao. Sabta nga tao ka. Sabta nga naa kay utok. Naa kay kaalam. Gamita na. Kabantay mo ang mga pamilya nga ang ilang mga anak nahimong kaabag sa trabaho sa mga ginikanan. Gipanalanginan sila sa Dios. Gipanalanginan sila sa Dios. Mga igsuon, naaragyod sa management
nganong magkalisod ang tao. Nara gyud sa pagdumala. Ayaw himo ang rason nga mangutang ka kay wala kay pagkaon. Lisod, tinggutom. Ang hinungdan nganong mangutang ang tao, dili tungod kay walay pagkaon, dili tungod kay lisod. Kulang og pamalandong. Kulang og kahibalo. Kulang og kahibalo. May pang lumigas kay wapagani pangulan, nagtigom na. Og mga pagkaon para mo abot ang, imagine na ang tingulan kanus ang magsugod. Karong Mayo na, ulan-ulan, Hunyo, Hulyo, Agosto, muundang-undang, Septembre. 4 ka bulan, 5 ka bulan, kanang mga lumigas na apagyapoy pagkaon. Dapat inana ta eh. Dapat inana ta. Unsaon po nato pagtipig sa panalangin sa Dios, mismo gani sa tibiganan sa pamaagi sa Dios, wala ta. Muna nga usa sa makatabang yun nato ang Biblia. Unahon nato ang Ginoo. Usas akong advice mao ni para proteksyonan sa Dios ang inyong income mao ni. Okay. Ihatag ang iya sa Dios para proteksyonan sa Dios ang nahibilin. Sunod na kong advice mao ni. Ako ik-advise sunod mao ni. Aron di ka naa kay savings nang importante gyud savings. Ari sa tas kwenta-kwentahan ay sa ta. Kasagaran ang sweldo 500. Ang 500 ang adlaw kinahanglan okay. Kuha sa kog kalkyo mga kaigsuonan. 500. Kuhaan nimo na sa iya sa Dios. Ang 500 ang iya sa Dios ana 50. 50 ba? 50. O niya ang mabilin ana 450. Kuhain na siya og 10%. Kuhaan nimo siya 10% kanang 450. Kuhaan nimo na siya 10%. Kuhaan nimo na siya 10%. Ang 10% sa 450 45. 45. Kanang 45 nga 10% maunay i-savings. Maunay i-savings kanang 45 sa to pa ang 50% ang 450 minusan og 45 ang mabili nimo 405. Ang mabili nimo 405. Katong 45 mautoy imong savings. Sultihan ti ka, ayaw hunauna akong mag-savings ka for emergency. Kay magsigi ra gyud ka nagka-emergency. Ibutang sa imong nahuna og sa imong mga pag-ampo, nag-savings ka for the future sa imong mga anak. 500 ang imuhang adlaw, kuhaan nimo sa iya sa Dios para proteksyonan katong 45 pesos nga imong gi-savings. Ang 500 pesos nga adlaw, kuhaan nimo sa iya sa Dios ang mabilin 450. Ang 450 mga ikaigsuonan, kuhaan nimo nag 10%. Ang 10% sa 450 45. Katong 45 mo utoy ihimo ang savings. Kung naa kay savings every day, 45 times sa usa ka semana aduna kay
unom. Naa kay 270 pesos ang savings. 270 sud sa pila man ka adlaw nagtrabaho ka sa usa ka bulan. Ibutang natog 24 times 24. Naa kay 6,480 nga savings taga bulan. Sa usa ka tuig adunay 12 ka bulan. I-times nimo nag 12 ka bulan. Naa kay 77,760 nga savings. Pastor, ako kabalo ko kung unsa gyud inyohang pangutana. Pastor, unsa may buhaton kulang man? Mga igsoon, dili gyud mahitabong kulang kung kabalo ra gyud kang mo manage. Kung unsay nabilin gikan sa pagkuha nimog 10%, otro nga 10%, mga kaigsuonan, kung kabalo ra gyud kang mo manage, ipasigo ra gyud nang nabilin. Saan mapod magpalami pog pagkaon. Bag upang namahaw ning suroy ang siyakoy, tagay kog siyakoy. Ana. Namahaw bago pang namahaw kami dire. Tigpaniud to, gisuroyan mig siyakoy. Ingkong day. Suroy gani mo kanang dili tigpaniud to. Aron mahalinan mo kay ako di ko mo palit. Tigpaniud to guron. Naagumi para paniud to. Unya kung mo palit me. Para asa. Usas problema manggod sa tao, hala-hala. Palit dito, palit dire, murag bungga ba? Pero resulta perti ang lisura. Murag naahan ba? 1D millionaire. Dili di ay pwede ang savings i-apel og negosyo, pastor. Gideon gawas sa 10% nga iya sa Dios. Unsay buti pasabot. Kanang 10% iya gyud na sa Dios. Pero para naa kay saving, magkuha po kag 10%, mautoy mo ang savings. Pwede nimo na siyang imo nang ikuag negosyo. Kung mudako na gani ang imong savings, imo nang inegosyo. Imo ginang inegosyo. Unya income kuha igyo na sa iya sa Dios, di ba? Proteksyon na sa Ginoo. Diha katabangan sa Ginoo. Minaw sa tag-awit makalangit. So akong advice mga kaigsuonan mo ni, kung pila na gani na hibilin gikan sa pagkuha nimog 10% para sa iya sa Ginoo, kuha itog 10% for savings. Katong imong savings ayaw to himo ang emergency. Kung pananglitan daghan na kang source of income, daghan na ang imong source of income, imo na tong ginegosyo. Pag negosyo nimo ana, na to income, kuha gyapon to sa iya sa Dios. Pag na kay income, diha na ka mo release og pagkamahinatagon. Hatag na hatag ka. Dili maayo mga kaigsuonan nga hatag ka uni ang imong pamilya ganganga. Kana kuha na sad na, tigpakuriing no na sad na. Tarunga pag dumala imong pamilya, isa ka makadumala, makatudlo og laing pamilya. Kanang imong pamilya una ha. Tabangi imong pamilya, isa pa ka mutabang sa laing pamilya. Higugma ang imuhang isigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Dili maayo magpakitang tao nga mutudlo ka sa laing pamilya.